ko sa ngalan niya, tanan dila magasugid nga Diyos siya. Alika mo, awitan ta ang hari, awitan ta siya o pag-ong awit, tanan tuhod mo biko sa ngalan niya, tanan dila magasugid nga Diyos siya. Si Jesus ang hari, ang bugtong nga anak sa Diyos, walang manunubos. Si Jesus ang hari, ang bugtong nga anak sa Diyos, walang manunubos. Alika mo, awitan ta ang hari, awitan ta siya o pag-ong awit, tanan kuot ko sa ngalan niya, tanan dila magasugid nga Diyos siya. Si Jesus ang hari, ang bugtong nga anak sa Diyos, walang manunubos. Si Jesus ang hari, ang bugtong nga anak sa Diyos, walang manunubos. Ang kalangitan ug ang kalibutan, manghapa ug mudaig ang tanan. Ang tanang nilalang, ang tanang may kinabuhi, manghapa ug mudaig ang tanan. Si Jesus ang hari, ang bugtong nga anak sa Diyos, walang manunubos. Si Jesus ang hari, ang bugtong nga anak sa Diyos, walang manunubos. Si Jesus ang hari, ang bugtong nga anak sa Diyos, walang manunubos. Si Jesus ang hari, ang bugtong nga anak sa Diyos, walang manunubos. Hari, Jesus ang hari, ang bugtong nga anak sa Diyos, walang manunubos. Si Jesus ang hari, ang bugtong nga anak sa Diyos, walang manunubos. Alika mo, awitan ta ang hari, awitan ta siya o pag-ong awit. Ang Shine FM, kituyo pagbugna aron pagpahibalo sa katawhan nga ang Dios nga tuwa sa langit mao ang atong manluluwas. Siya dili mo biya ug motalikod kanato. Busa kini usab nga istasyon mao ang tubag sa atong espirituhanong panginahanglan. Dinhi lamang nato madunggan ang pagpaabot kaninyo sa mga pure Christian music o biblical messages nga makadasig sa atong adlaw-adlaw nga pagkinabuhi aning kalibutan. 95.3
plano ang Ginoo. Sa imong kinabuhi Jesus lamang ang bugtong bahandi. Pagbantay sa tanang panahon kay ang pagsulay ikaw gustong pugana. Apan ayaw kabalaga ang pulong sa Dios hinuon ang kuna. Himuha siyang bahandit kay ang Dios muhatag kanimo kinabuhi. Ang kasulatan ng Ginoo, ang tao mabuhi dili sa panlamang kundi sa matag pulong usab nga isulti sa Dios. Nahimugso kining atong tulumanon ang pulong mo kinabuhi ko. Ang pulong mo kinabuhi ko maghatod nganha kaninyo mga mensahe sa kaluwasan, kabaguhan, kadaugan nagikutlo sa balaang kasulatan. Tanang butang may katapusan. Ayaw buntag sa tanan. Salamat sa Ginoo. Mapanayon siya ang naguban ug nagbantay ka nato. Ang atong oras karon magkaigsunan alas 5. Bisa 31 na sa kalibutan. Ari kita sa pagpamalandong sa buhay nato nga Dios magkaigsunan. Pagmakay palayon siya nga natiman ka nato nag-amuma nga matagal daw. Ang kining ablihan niya sa mga pag-ampo. Labing kamahanan ug mahigugmaon ka nga Dios Amahan. Salamat o Diyos imong pagkikuban, pagbantay ka na mo sa imong pagkatulog. Padayon ka ang nagatiman o nagamuma sa timog na kong panimalay. Sa ako ang kamanganak, sa akong ugangan, bisan pa man sa ako ang kapigas sa kinabuhi nga to karon sa Riyadh. Lord, salamat o God na imo siyang ipailuna o ipaagay sa buutan nga mga amo kaya karon nga nahimutanan. Salamat o Diyos sa imong pagtubag ka na mo, pagtapo ibig sa mo ang pagpangandam sa Irimirong ang sa celebration sa Sainipim. Naniling mao nga bulan sa Mayo Amahan. Ako pang ipasidonggan ikasalamatan nga imo nagkihatay kinigdan. Salamat o Diyos sa tanan usab na mong panginahanglan. Ako kinigisalig nga nakahin. Bisan pa man sa mao nga bulaton sa pagpasalamat na thanksgiving usab. Ining mao nga simbahan nga imong gibiyag ka na. Salamat o Diyos na pagsunan lapit sa balok, lapit sa Pilipigan, lapit sa Kampoy, o sa tanan karon nga mga listener sa Sainipim, o sa tanan karon nga sa Facebook Live, Luzon, Visayas, and Mindanao, even sa mga OFW Amahan. Salamat o Diyos, bisan pa man sa mga station manager, Reverend John Canlario, Pastor Julian Panimalay, Juan sa iyang asawa, Pastor Racel Canilario, o sa ilang buha ka mga anak, o sa Sainipim, sa 101.3, Sitio Malabuyog, Barangay Centenia, Malabuyog, Cebu City. Even sa mga General Station Manager kasi Reverend Kim Ryan Makasao, ay sa Makasao o silang mga pag-anak. O sa tanan nga mga DJ sa Sainipim, Lord, dapit sa Tilig, dapit sa Tanso Mandig, o sa uban pang area na ano na yung mga plano na pagkatukuran o mga event radio. Lord, salamat o God sa imong pagkamayo pagkabutan nga Diyos, hindi mo nga dapit among pagkituboy gibayaw, among kay among ilaw, pero ang ikamera mahigong ko nalang ka sa mga kinapoy. Ako kang ipasalamatan, ipasalungan sa mga kami mga mapit sa imong mga pulong, mga mensahe, ikan sa walang kasulatan, mao kini mo giyan na mo, may muhatag na mo kalikod kadasig, kami makalakot tayo kayo, magkagayon sa imong pagpalitan. Salamat o Diyos sa imong pagpanalipod, pagsukray, ibig sa mga taga sa mga paghinanglan. Dugog kumaya, nanalang yun kanimo ang tanan, pinag-isa nga lang ni Jesus, ang tanan mag-ingon. Amen o Amen. Sa kalan sa labing halangron nga Diyos, sa tibok persa sa kalangitan, sa kalan usab sa atong station manager, Reverend John Canlario, sa kalan usab sa atong general station manager, Reverend Kim Ryan Makasaol mo kaigsunan, yan usab ang inyong ubos nga lagad, ubos nga higala sa kaginan sa FM Radio, sa Facebook Live, sa social media, Luzon, Visayas, at Mindanao, even sa lain mga nasod, sa tanan nga mga OFW, ay labi na sa kapat sa ako ang wife na unang magkuni sila kabuok igsoon gikan sa Dumaguete City, although paggikan kayo sa naiya sa agency sa Manila, Secretary City sila ka mga OFW nga dungan yung flight niya itong mga panahon na. Una nga doon ay mga OFW doon ay gibati nga kalisod, doon ay masakitan, doon ay nag-homesick, doon ay grabe nga trabaho tungkol kay ang ilang destination wa man nila mahibati kung asa o kung sa ilang kaimtang sa mao nga dapit mga pinangan. Wala nga may pasalamatan ang Ginoo nga ang
akong wife na tubag sa mga pag-ampo ang iyang amo gipahimutan o payo sa kayo mga kinay. Una maunay resulta o tubag sa mga pag-ampo sa mga tao nga matarong na tubangan. Salamat sa Ginoo sa imong kinabuhi brother ninyo Jumari Romano Calipo sa magkaroon ng wasdom brother nakaroon sa Bahi City o nakakaroon sa Dapit sa Bali. Sa tanang karoon na naminaw sa Side FM, welcome ang tanan sa Pitsa 16 nini nga bulan sa Mayo. Sa ato mga viewer mga kaigsunan, doon na sila yung mga plano sa pagbisita at ulit sa celebration. Mawinungdan ng tanan sila kung asa nakita ang Shine FM o ang FM radio kay Pohon. Naging mga kaigsunan Pohon kaya wak pa man maabot. Kapan mauna na itak na o panahon na i-celebrate ang unang tuig sa Shine FM ang 95.3. Doon na tayo mga games pagsalmot mga kaigsunan mga hiyas magigas Ginoo labaw sa tanan sa gitawag o singing -1 tungkol kay kaniadto mao malay amo kahilig mausap na amo kahimuon rin alang sa pagpadasig sa ato ang mga follower o listener nga makapaabit usab ta sa uban sa hiyas nga gibiyal sa Ginoo kanato. Open na mo igsoon wala tayo rehiyon o grupo bisag unsa mo kukuha basta inyong kantahon para sa Ginoo dili kantas kalibutan nun pasig mo kanta ta diri mga kaigsunan kung bawal na gamot pagwili karte bawal sa na diri mga kaigsunan ato na i-clarify kung sa inyong kantahon basta Christian song English man Tagalog man basta awit makalangit ato nang dawaton. Salamat sa Ginoo sa tanan karon na minaw sa Shine FM may buntag kanatong tanan adlaw karon nga Huwebes Pitsa 5 at ang imaginon ng igsoon mayo na o wa pay ulan nga insakto wa patay tubig nga insakto pero there is laing nasod igsoon nagbagyo nagulan og yelo naglino nagasunog sa pangkuban nga area. Grabe ang trahedya. Ikaw o ako dapat dili ka makalitan kay maunay na basa sa balaang kasulatan. Ang kamatuoran may buhatan na itong kagawasan muna ingon ng atong programa ang imong pulong mo ilang parahan sa akong mga tiilo kahayag sa akong mga alagyanan ay pagway mensahes Ginoo sa imong kinabuhi kay sa kung saon pa nimo o paningkamot dili sa kalibutan o ako kay giya mahimo gyud kang mapakyas kay ikaw ra may magbuot sa imong kaugalingon kay moingon man kang ay kisa may magbuot di ako una ka kung ikaw magbuot siyempre gawas nun tang magbuot pero timan kung ikaw magbuot wa kay giyas Ginoo mapakyas gyud ka sa unahang panahon kay ikaw man lang may magbuot sa imong kaugalingon kung sa imong gustong buhaton kung ato nimo ang dili ka-advise Ginoo ikaw sa makatubang sa silot sa Ginoo. Salamat sa Ginoo sa tanang karon nag-watch sa tanang naminaw sa Shine FM 95.3 o sa tanang natong kaigsunan dinhi sa Balok dapit sa Pilipigan o dapit gayud sa Hangway. Salamat sa Ginoo sa imong kinabuhi brother Oliver Villanueva diha sa dapit nag-watch karon diha sa Batangas. At na iyahang mga pamilya diha sa nursery nga mga Villanueva family. Diya sa nursery Lunoy Bahi City Negros Oriental. Salamat sa Ginoo sa iyo magkanunayon kapag sulong din ang atong programa dini sa buntag ngadto sa gabi kagabi magkaigsunan mga alas 10 happy to na to gi-off sanglin medyo taas-taas man ang panahon sa pag-share sa mensahe Ginoo ni Pastor Gideon ulo magkaigsunan sa Pitsa 16 ang atong station manager o ang atong general station manager mao sila mismo mulay nining mao kat dapit manapin natin. Nasa atong pasalamatan ang Ginoo sa dakong pagpasalamat ulo makaigsunan atong mga kaigsunan diri dapit sa Pilipigan dapit sa Balok o sa mga kaigsunan nangandam na hinay-hinay diyan. Salamat sa Ginoo nasayod ko nga ang panahon na ang Ginoo magtagpo kayo sa atong Panginoon.
Salamat sa Dios ato na ni nga sugdan kining ato nga pagbasa sa pulong sa Ginoo, pero ako lang yun nga monitor ang ato nga monitoring ato nga gigamit diri ang ako magyan ng cellphone nga usa o mataylain nga monitor mga kaigsunan wala nakapokus Ginoo although mga kaigsunan moabot lang gyapon ang panahon nga doon tayo duha ka cellphone nga atong magamit diri aron ato sa nga mamonitor mga messages nga ipaabot kayo nining baong nga dalay ko ng Ginoo sa tanan karon na nagwatch mga kaigsunan o naminaw sa Sign FM once again maibuntan ka natin yung tanan. Salamat sa Ginoo sa kinabuhi sa atong station manager Pastor Gideon Candelario from Sitio Kalugtugan, Barangay Sardinia, Balapuyok, Cebu City. Maibuntan ka ni mo ni Pastor Gideon o ba ni Pastor Rasil o sa inyo nga duha ka mga anak si Dodo David Dion o Dodong Asap o sa imo nga mga bayaw o sa imo mga ugangan o sa tanan diha sa Sitio Kalugtugan, Barangay Sardinia, Balapuyok, Cebu City o sa FM radio sa 101.3. Ano na usam naglanok-danog diha sa maong dapit sa Balapuyok mga pinangga. Sipa og lanog kaayo ang FM radio diri even gikan diha sa Cebu City mga pinangga. Diha sa Balapuyok, Exxon. Nandalay ko ng Ginoo sa mga kagamitan nga gibiyag sa Ginoo sa mga lugar na sayod ko nga doon na pa yung mga area nga mga matukuran sa pipila o malabot pang mga panahon. Ang importante ikaw o ako may magpagamit niini kaya nagkinahanglan maguni mga igsoon o tao nga kinasing-kasing sa mga magpagamit sa bulhaton sa Ginoo kay kung dili gani kinasing-kasing o way gugma nga magpagamit pagka daghanag yung rason. Salamat sa Ginoo sa imong pagwatch Brother Bolivar Villanona. Doon sa iminsay, good morning Pastor, pa-shout out naman from City Batangas mga kaigsunan. Salamat sa Ginoo from Batangas City. Mga parente mga kaigsunan kayo sa Nar City, Lunoy Bais City Negros Arena. Doon ay mensahe si Pastor Gideon Candelario mga kaigsunan, basol makapalita mauno para maun nako na dira sa Malapuyok. Pastor, good morning sa kanila. Salamat sa Ginoo. Tugat bida glory tagbuon na kita ni anak Pastor Gideon tungod kay magtagbo gyud ang Ginoo sa mga kagamitan sa FM radio. Kung unsa ang para si Maya sa Dios, di guna mapakyas kay dili man ni para sa tao, kundi para manis Ginoo. Kung mga kutob sa atong mahimo, kutob sa panalangin sa Ginoo ang gipiyan nato para sa iyang kaluganan himayaan, dili nato na ihikaw mga pinangga. Unang ikaw ug ako sa tanan karon na minaw sa Sign FM, kung kinsa katawlayan nga pasination sa pagkamayos Ginoo, dapat imusab nga ipasinati ang iyang pagkamaayo. Mao nga ikaw ug ako mga pinangga, kung layhan kag panalangin, dapat ato sa himuon ang pinakabis para sa Ginoo. Kay siya mo'y tinugdan ug tuburan sa tanang mga butang ug siya mo'y tagiya sa atong kinabuhi. Salamat sa Ginoo sa imong kinabuhi, Brother Wilberto Bordeng. Nagwas usab karon sa atong mga programa. Ano na sa mensahe mga kaigsunan. Good morning Pastor, salamat sa Dios. Wow, salamat sa Ginoo. Una nga atong mga follower o viewer diri sa Negros Oriental, doon na sila yung mga plano sa pagbisita. Atol kayo sa Pizza 16, una ako silang hatagan o skits. Kung kay diri mga kaigsunan, nindot na gyud kay ang karsada. Ining 2024, di pa mahuman ang December, puro na gyud simentado gikan sa Palanas, apot na lusot sa Payawan City, Exxon. Una nga bisag mag-auto na lamang ang mga tao, unang kasagaran nga naa sa kabukiran karon. Daghan na kayong mga sakinan sa karsada nga magitawag og mga four wheels. Una nga pila ka tuig, mga 5 ka tuig ikan karon, ang mga tao grabe na kasosyal, magpalit ng mga auto, mga Mercedes-Benz, mga van ug unsa pa nga mga four wheels na dili na gyud maulanan. Wow. Inana nagka-high-tech
ang ato nga lugar nagkauminto tungod kay dinis kabukiran dinhi mismo ang FM radio sa bukid sa Balok, Barangay Santo Niño, Tanay City. Muna daghan kay matingala maigsoon even sa atong mga viewer nga naa sa laing mga lugar o sa nalaing nga mga sakop sa Luzon, Visayas at Mindanao nga mangutana to mga igsuonan asa man ang dapit nga kagrabe man ang kabukid. Pero muna gingon mga igsuonan way imposible sa Ginoo kung siya ay magapamuhat sa mga tao. Ikaw ug ako gihulat lang yun igsuon kung seryoso ka ba. Kaya kung di ka seryoso pagka naghanag imong rason mayngon man yun ang tao mo kay Ron rabihasap na ako makabisi ha pastor oy. Kung pagani na human ang istorya mo kay Ron tuwa na sa busy. Ikaw o ako kay Soon sa matang adlaw kung imo nang una-unaon nga busy biya ka bisag maglingkod ra kasi inyo ha. Mao na nga kung naguna-una kang busy good ka, pero naguna-una ka bisan sa wala to imo trabaho, wala nimo na una-una ang kabisi nimo tungod sa tabang sa Ginoo, adi gyud ka mabisi. So, imo yung hatagan og panahon ang pagpaminaw sa Dios. Sa mensahe sa Ginoo. Mao nga ninitag na og dapit sa kabuntagon nga gihatag sa Ginoo. Kanayon ta makaigsunan tungod kay ang ato nga programa diri gikan sa mensahe ngadto sa mga awit makalangit. Tungod kay doon na may klase ang atong DJ Jane ang tingali mo kaigsunan Mayo pa man ilang graduation wala nga dali lang gud kaayo ang panahon ang atong tuig ang atong edad ang atong kahimtang matag adlaw mga pinangga mao nay tinuod o realidad sa tabuhi mata. Ang importante ikaw ug ako sa panahon sa iyang pagbalik sa pagbalik ni Jesus, excited ka mo sugat. Kaya kung dili gani ka excited, kung unsay imuhang kahimtang karon, nga grabe nimong rason, moabot ang panahon sa pagbalik ni Jesus, o gawas ra gyud ang imong rason unya isaon. Adto na nang katapusang desisyon, o ipakita ang imong rason na imong girason karon. Moabot na yun na. Igsoon, ang mga alagad sa Ginoo kanunay nagpahinumdom, nagdasig, nag-remind, nagmaymay pinagi sa balang kasulatan. Wala minagwali makaigsunan, pinagi lamang sa among pagtulunan. Wala minagwali, pinagi lamang sa among tinumong-tumong sugilanon, kundili nagwali ta, pinagi sa mensahe sa Ginoo. Kaya kung ang atong kapalingon mo i-mensahe, wag doon ay klaro mga pinangga. Wabot matas punto makaigsunan, mahimok malamang tang magpasigarbo sa tibuok kalibutan. Una nga angayan atong ipasigarbo ang pagkamaayos Ginoo. Kay kung maunay atong buhaton ang Ginoo malipay nimo sa panahon nga ikaw manginahanglan sa iyang tabang, sa panahon nga ikaw nanginahanglan niya o pinasahi nga wala gyud sa uban, ihatag yun natin. Lamang mga igsoon sa panahon nga hapialan ka ampini, alimahi, amumahi o titigi sa imong kasing-kasing kay maunay mudala nimo sa kadaugan kasiguruhan sa umalabot mga panahon. Ang atong oras sa igsoon nagdagan man mga kaigsunan alas 5:49 sa kabuntagon. Salamat sa Ginoo sa tanan nga naminaw sa Sign FM 95.3. Diri mga kaigsunan sa City of Balok, Barangay Santo Niño, Tanay City, Negros Oriental. Salamat sa Ginoo sa tanan natong panginahanglan dinhi sa Sign FM. Nagtuo ko bibilang ka mga panahon, dili na ko magdali-dali igsoon, dili lang yun nato bukson apan moabot gyud ang panahon tungod kay ang Ginoo nasayo nini tanan. Ang importante ikaw ug ako anda mo ready sa tanang panahon sa kahimtang og sitwasyon nga ikaw kanunay malipayon sa panahon sa kawaladon. Mauro man ay ikalipay sa Ginoo. Usahay ang tao mo kaigsunan kung walay kwarta, kung walay ibalungag, kung walay magamit. Mauna na'y panahon mga kaigsunan nga magbuktog sa ng nawon. Apan kung ikaw o ako nakasabot sa mensahe sa Ginoo, ado naman kay kwarta o wa, basta ado na kay Ginoo, malipayon ka mga pinangga. Kaya ang pinakadatong sa tibuok kalibutan, kontento sa bisan kung saan naa niya. Dili sa'yo nga mangandoy ka sa mga butang,
dili sayop nga mangandoy ka sa pagkanato, apan unaha pangandoya nga madato ka sa buluhaton sa Ginoo. Kay kanang tanang mga butang igadugang rana sa Ginoo kanimo mga pinanda. Kay sa kung saon pa natong memorize ang Mateo 6 versikulo 33, apan may unahan ninyo pagpangita ang gingharian sa Dios o ang pagkamataro nga gikan sa Ginoo, kay kining tanan mga butang ikadugang ra kaninyo. Pero kung unahon gani ang mga butang sa kalibutan, dili unahon ang pagkamaayos Ginoo o ang iyang ikalipay, posibilidad ang tao mga kaigsunan igo na tagaan sa iyang kagustuhan. Apan kung mag-agad ka sa plano sa Dios, wow, igo ka sipyaton. Unang ka ng uban mga kaigsunan, matingalar ng uban. Ang kaning mga taong sige underestimate, mga taong giayo o masi-masi, maumano'y gipanalangina. Kung katong mga tao, mga himantayon, mga kaigsunan, wala manon panalangini. Kaya alang-alang mga kaigsunan, kaya maura may saling pamantay. Diba? Kung ikaw nabisi sa trabaho sa Ginoo, nabisi ka sa imong trabaho, di ba ka kapamantay sa imong isig ka tao. Kanang mga himantayon, wanay trabaho, inaon dili, inaon. So like kung kabisi, diba dili ka kabalo gani sa oras, dili ka ni kakabalo sa pizza. Muna nga akong wife, kay sunod magsiging pangutana, pero sa namang pizza sa Pilipinas, be, ako nang tuganan mga kay sunod tungod kay nalingaw lamang sa trabaho. Ikaw na anak, iksuon. Muna nga, mas nindot magani ang ilang trabaho dito kaysa trabaho dito sa Pilipinas. Ikot panimalay, may so normal man ang ato adire may suon. Na manglimpyo ta, manglabata, manghugas, unsa, maglukan. Mausap na ilang trabaho dito. Kanya dili pa magbulat kung init mga kaigsunan, di kay parehas bukit, intaon dire. Nga magpaulbos ako mga kaigsunan, mamunglay ta, wala may klaro na tanong tungkol sa kainit. O niya, maunay resulta sa nangalagad sa Diyos. Noon nagagay pabor. Wow. Ato ni basahon mga kaigsunan diri sa kapitulo 11 sa pinadayag o gipadayag o Revelation, nagiskot kinig duha ka mga saksi. Apan ikaw ug ako, ang mga tao kaniadto sama sa 12 ka mga apostoles nga gipili ni Jesus, sila maoy buhing saksi ni atong panahon na. Pero karon maigsoon dili na siya matawag og buhing saksi kay wala naman sila. Mao nga ikaw ug ako, ikaw karon ug ako maoy buhing saksi nga dunay Ginoo pinaagi sa Biblia, dili pinaagi sa tao. Kay ang atong gibasa mga panghitabo kaniadto o mga panghitabo sa umalabot o kahimtang og sitwasyon kaniadto o sa umalabot. Wow, why ikyas? Amen ba? Kay ang Biblia maigsoon sikat sa pagsugod sa pagtukod sa kalibutan o hantod mo tapos ang kalibutan na anas Biblia ang tanan. Amen ba? Naabanas mga eskwelahan, gitudlo ba nas mga teacher sa mga maestrag-maestro, ang gitudlo sa publiko o sa mga gobyerno nga mga eskwelahan pagpaidugar sa mga bata nga sila makabalong mo basa sa litra, makabalong mo compute, makabalong unsay ilahang angayang nga kurso nga kuhaon para na dinis kalibutan. Apan kung magtuon kag kasulatan, ang kasulatan nagtukan sa imuhang kahimtang, sa imuhang kinabuhi, asa ka kutob o kanusa ka o asa ka paingon, maunay kasulatan. Wow! Maumanggani kung ikaw o ako kulang sa pagbasa sa pulong sa Ginoo, kita may magbuot. Mugawas magyud ang tawhanon nga kinaiya, ibig gani mga Kristohanon, dili magani na mo ila og taas og rangko sa pagpangalagad. Mugawas magani ng kinaiyang tawhanon. How much more mga kaigsunan og way basa-basa sa balang kasulatan. Amen ba? Dili pwede mga kaigsunan nga moingon ratas ato ang palibot. Maura maguni among namatan o kahayag pastor sa akong mga katigulangan. Maura mamuni ilang itudlo unya musugot ka ra. Hello. Nga kung imuhang
usisahon ang imong ginikanan nga wala nagkakat-on sa balang kasulatan, kumusta man ang ilang kahimtang? Wow! Mao nga sa atong kinabuhi karon nga doon na patay gininhawa, doon na patay hinulaman nga kinabuhi, atong pasalamatan ng Ginoo. Ato siyang pasidunggan at labaw sa tanan, ato siyang mahimaya sa tanang panahon. Kay unya ra niya ta maghimaya maigsoon naghantag kwarta, unya ra ta maglipay o mayroon tag lawas. Ang problema mga igsoon, kung maayo kag lawas daghang kag kwarta, dili po ka kapasalamat sa Ginoo, mao nay problema. Kay mabali magud ang tao. Kay kung daghan gani kwarta, bisan asa man magpaingon. Adto mag-grocery, adlaw nga para sa Ginoo, moingon man na unya ra pastor oy pagkadaghan ra bang relief. Dinis ka bukira ra makaigsuran kay bisan asa fiesta daghan kaayo nga gi-celebrate nga ilahang gituohan. Halos nagkapingkit-pingkit mga sityo, mga kaigsunan nga nagdugo lang. Perting daghan na kaayong mga celebration. Unya daghan na kaayong mga maukay-ukay, mga kaigsunan nga malingaw ng mga tao, even mga Kristohano. Grabe. Maunay mga tentasyon sa kalibutan nga dili kakabantay nga nakalimot kas imong obligasyon para sa Ginoo. Alabaw sa tanan kung daghang kag kwarta, moingon man ka ay unyara na simba oy kay naaba makoy kwarta, pero wa na gani kwarta, magaab-gaab den pastor, pastora, sister, brother, palihog kog tabag ampo be. Kay murag dili na man ni maayo ning akong ginhawa, murag kutob na lamang sa tunlan. Na sa manay mahitabo mga igsoon, mas nindot mintras kondisyon ka pa, maayo pagkaglawas, maayo pagkagsukat, batanon ka pa igsoon. Dapat mangalaga na kas Ginoo nga matinud-anon. Kaysa batanon ka pa, mag-apil-apil pagkag-ala arangkada, aron ka musikat, tigod ka musikat. Kung dili, baguol pa ang Ginoo, moabot pa ang panahon, paninglantas Ginoo sa kinabuhi nga iyang gibiyal nato. Hinumdumi ikaw ug ako kining kinabuhi nga ato karong gigamit, lumalabay lamang ni mga pinangga. Ato ning basahon. Kaya ang oras mga igsoon, nagdagan man mga kaigsoon. Ato ning basahon sa pinadayag o revelation or gipadayag nga duha ka mga saksi base sa balang kasulatan. Mao nga ikaw ug ako kaniadto makaigsunan sa 12 ka mga apostoles nga gipili ni Jesus, sila maoy mga saksi kada adlaw, kada panahon sa nahimo ug nakumplay ni Jesus. Dapat mismo sila makapamatuod sa panahon nga si Jesus dito na unya sa cross, dito na sa cross. Apan walay bisan unsa kasinugo or mga tinun-an ni Jesus nga mingunong nga mingdupa og nagpas-an sa iyang cross. Naaba sa panahon nga si Jesus nagpas-an sa iyang cross, wa gyud yung apostoles, even ang right hand ni Jesus nga mao si Apostol Pedro, wa gyud ni patimaw na malikas na hinuon. Ingon diri man kaigsuonan, ang duha ka saksi, kapitulo 11 bersikulo 1 ngadto gayud sa 14. Unya giatagan ako og usa ka sukdanan nga sama ka sa sungkod og giingnan ako, lakaw og sukda ang templo sa Dios og ang halaran og ipha og ang nanimba dito. Yang giingnan magkaigsunan doon ay sugo si Jesus. Hala sige, sukda na ipha nang nanimba. Muna ko sa ay mga kaigsunan, kung dutera ang mga kaigsunan, di na mistil pang ipon kay maihap naman ang bata. Dili mga kaigsunan sa usa ka daghan nga mga katawhan nga gitawag og mega charge. Dili na siya basta-basta maihap dayon. Kay kung moabot na siya 500, 1,000 or 3,000 pataas, maglisod ka gihapan na igsoon.
Pero pila na kabuok maigsoon nga malagsang pa pagkadali arang ipon. Ingon diri maigsoon, apan ayaw sukda ang hawanan sa gawas sa templo, gitugyan na kini ngadto sa mga dili magtotoo nga magmupasipala sa balaang nga siyunat sulod sa 40 ka bulan. Wow, 42 ka bulan. Pila man to ka bulan makaigsuonan ang lunog. Dili to pila ka bulan, adlaw to maigsuon 40 ka adlaw o 40 ka gabi o sa ka bulan o 10 ka adlaw ang lunog. Pero sa Dubai maigsuon wa bito kaabot tungas adlaw. Atong imaginon, sa Dubai wala kaabot tungas adlaw pero ila ang estimate sulod sa 2 ka tuig ang inulan. Ano man ang airport gihimong dagat. Hello. Posibilidad ba na mahitabo sa atong lugar? Yes. Posibilidad na. Kung ang Diyos mismo mo'y maningil sa mga tao. Ikaw o ako, igsoon, nakita sa Diyos. O hinungdan, kung ang atong kinabuhi, dili haong o dili ikalipay sa Ginoo, di yun siya mahimuot na ito, igsoon. Ingon diri, igsoon, apan ayaw sukda ang hawanan sa gawa sa templo, gitugyan na kini ngadto sa mga dili magtotoo o mupasipala sa balaang syudad sulod sa 42 ka bulan. Ingon diri, ipadala ko ang duha nako kasaksi nga nagbistig sako og isangyaw nila ang mensahe sa Dios sulod sa 1260 days. Wow, kaadlaw, 60 days, 1260 days sa to pa usa ka libo og 260 kaadlaw gihatagan sa Dios ang duha ka mga saksi. Ingon diri kining duha ka saksi mao ang duha ka kahon olibo o ang duha ka lampara nga anaa sa atubangan sa Ginoo sa kalibutan. 5 kun adunay buot mupasipala kanila, mugula ang kalayo sa ilang baba o mulaglag sa mga kaaway nila o ang tanan nga buot mupasipala kanila mahiagong gayod sa kamatayon. Kuyaw ni. Kung kining duha ka saksi mugawas ni siya igsoon sa kaulahi ang mga adlaw, kuyaw ni sila. Kay walay makapasibala even ang presidente sa tibok Pilipinas, even mga prime minister sa tibok kalibutan o unsay rangko kung mahitabo ni igsoon. Kay sigurado man nga wa ko'y kaikyas base sa balang kasulatan. Ingon diri igsoon sa 6, may gahom sila sa pagkupot, pagtakom sa langit aron dili mo ulan. Grabe, doon na sila'y authority nga makapahimo sila paghulaw o dili mo ulan gikan sa langit. Muulan samtang magsangyaw sila sa mensahe sa Dios. Sa tupaduna ginay gahom mga tawhana. Ikaw o ako, kung wa gani kay gahom o authority sa Dios, dili man nakakahimo pagtakom sa ulan. Kining duha ka mga saksi, wa pa ni nahitabo. Mao nga ikaw o ako magbantay ka. Kay basig usa ka ni anak mga pinangga. Wa pa nahisulat sa Biblia nga aduna nay duha ka saksi. Daghan kayong mga magpapurpita karon, daghan kayong mga gitawag nga mga apostol, pero wala haom, dili haom sa pulong sa Ginoo. Kana sila mga apostolis or apostol nga dili iyas Ginoo. Kay kun ang tao moangkon nga siya Kristo, kun maangkon amo sa katao siya mo'y pinadala og ang uban way labot, bakak na nga tao. Hello, kay ikaw o ako gitawag sa Ginoo aron mo himaya kadto sa Dios. Dili na siya pwede igsuon nga moingon ang tao, ako ray gitawag sa Ginoo, hinumdumi. Ang uban day igsuon wala tao ka. Ikaw ra,
dili na sa pwede igsoon. Salamat sa Ginoo mga kaigsunan sa kinabuhi ni Sir Darrell Herulaga from Marcos sa Tubig. Aduna sa iminsay. Good morning Pastor Sabri o good morning sa tanan watching from Marcos sa Tubig, Zamboanga del Sur. Wow. Salamat sa Ginoo sa inyong makanunayon kapag sunod nining ato nga programa dinhi sa Sign FM 95.3 o diha sa David sa atong station manager Pastor Gideon Candelario diha sa 101.3 Sitio Kalugtugan, Barangay Sardinia, Malabuyog, Cebu City. So nagkinahanglan ta diri makaigsunan og usa ka gadget aron makonekta sa Sign FM diha sa Sitio Kalugtugan, Barangay Sardinia, Malabuyog, mga pinangga. Atong pasalamatan ang Ginoo. Time will come moabot gina mga kaigsunan tungod kay dunay tay mga tinguha. Mao na nga ikaw ug ako kun doon na kay tinguha ug magpagamit ka para si Mayas Ginoo, dili ka makapugong sa pinansyal nga gipiyal sa Ginoo tungod kay kanang pinansyal nga gihatag sa Ginoo nimo dili na imo ha. Usahay man ko na tao maigsoon usikan oy moingon man ay mapay ako tong gipalit og ginamos, mapay ako tong gipalit og sipatos, sinaw pa ni kayo. Hinumdumi kun ikaw ug ako muhatag para sa bulaton sa Ginoo, dili si pastor, dili si pastora mo ipanalanginan, kun dili ikaw kay mas bulahan ang naghatag kaysa nagdawat. Pero kami mga alagad sa Ginoo gipanalangin ang daan sa Ginoo. Amen ba? Salamat sa Ginoo sa imong kinabuhi Brother Rami Talon from Sikihor. Kumusta man mo diha sa Sikihor? Bisan pa man sa kinabuhi ni Brother Salditano, Sister Maria, Dong Johnny Oyang Corin, day Mirian, Dong Relji, Dong Alji, Bro John nakabalik na si Bro John diha mga kaisunan. Una nga ang Ginoo gyud mag-uban ninyo diha. Bisan pa man ni Bro Martin Maigsoon. Sa ni aplido ni mga kaigsoon Martin Brother Erwin Martin mga kaigsoon mayang buntag ng tanan. Sa tanan nga mga engineer diha, labi na sa atong safety officer diha mga kaigsoon nga si Sir Wilder Lasso. Mayang buntag kanimo diha Sir Wilder, although mga kaigsoon sa akong account kaniadto nawala to maigsoon kay naguba ang akong cellphone, dili na ko ka-communicate diha sa David sa Sikihor. Dalaygon ang Ginoo sa way katapusan ang Ginoo mag-amping sa inyong kinabuhi. Pito na makuno kapalapag diha mga kaigsunan matod pa sa ato ang amigo nga si Brother John umana di ang phase 1 ang pito na andan na grabe na kayo nagbuntaog na naron mga kaigsunan at banggyon sa pier sa Sikihor. Time will come mga kaigsunan, nila sab kumusaan mga kaigsunan nga makabisita sa diha sa umalabot nga mga panahon tungod kay nakadumdum na mata diha sa Sikihor. Manguha raw niya tao balakasi dito mga kaigsunan sa pier maigsuon ay dulok-dokon dito daghang balakasi. Amin ako kasa nagpuyo ng balakasi maigsuon na ram des kapatuan. Unang nalingaw mi mga kaigsunan kaniadto nga diha pa ko within 9 months. Salamat sa Ginoo sa mga panahon nga naka-ulo lang ihayaw ta diha. Wa pagyud ko katuyo maigsuon tuyo kon lang yun ato na pohon. Uban ang tabang sa Ginoo. Salamat sa Ginoo sa imong kinabuhi Brother Rami Talon nga nagwas karon diha from Sikihor. Ang Ginoo magapanalangin o mag-amping sa matag usan ninyo kamang kinabuhi. Padayon ta sa pagpasa mag-igsoon dinhi sa pulong sa Ginoo niingon diri maigsoon. Sa 4 kining duha ka mga saksi mao ang duha kakahong olibo og lampara nga naas atubangan sa Ginoo. Ingon diri sa sigaw kun adunay buot mo pasipala kanila mugula ang kalayo sa ilaang baba ug mulaglag sa mga kaaway nila ug ang tanan nga buot mo pasipala kanila mahiagom gayod sa kamatayon. Grabe ni. Dili ni sila ordinaryong tawo sa panahon nga sila hatagan og katungod sa Dios. Wow. Ikaw ug ako kun usa ka niini kay wa may nakatug-an og kinsa pasalamatan nato ang Ginoo. Adunay minsay si Brother Rami Talon. Ito na kapalapag pastor. Wow, grabe na no. Humanag yun ang sa phase 1. Ito na kapalapag kay mauman ay
pinakataas nga building tingali diya sa Sikihor diya sa Barangay Pangi igsoon. Una ka ng barangay diha na will known ginang na kunoy siaw diha unsa man ang siaw na mga engkanto dihang mga siaw. Ibin gani ang mga gwardiya kani adto balhinon sa ilang gikatulgan, inigmata lahi na ang gikatulgan. Mismo ang taga diha mahanlok gani kay naa man na sa gitawag og sing kana paglangob sa laong. Onya while to go na himong safety officer diha, ako man gyud ang gituyok tanan alas 5 kadlawon maigsuon bisag dili pa ko bag-o pa ko diha adto ko dito sa dagat magsuroy-suroy sa mala kay nangita ko magkaigsunan ko asa ning napita nga mga sign tungod kay gidamgo ko diha sa wa pa ko nagsugod og mao'y pirmero na akong damgo nga nakakita ko grabe kadagang bulawan og akong gipamunit sa dagat lamang. Una nga suroy-suroy kay maigsuon dili man mga bulawan mga tuyaw man mga igsuon pero daghana mo nang mahanlok ko diha mga kaigsuonan suroy-suroy sa dagat pagkadaghanang tuyong amo ganito gipangkautong uban wa man maigsuon pero sa kaniadto na ako noy mga bulawan kino diha sa panahon sa hapon. Una nga ang karaan nga pantalan or pair kaniadto nga among kuhaan og palakasi o katong usalan tong mga isda nga mulayat mga kaigsuonan naa diha. Na time welcome dili lang kita mo saan kay nag-agad mata sa planos Ginoo dili na sab nato siguraon pero kun mutuyo lang kita bisita diha kaduol lang kula kay Sikihor pero may bayad may igsuon ubaking raguta. Di ba kay pila ra may bayad diha sa pamasahe 400 o 300 gabi mo balik lang sa tamuan harata mo palit pero mahal sa pangpalalitan igsuon. Balik ta sa atong topic mga kaigsuonan atong ipasa diri ingon diri sa 6. May gahom sila sa pagtakom sa langit aron dili muulan samtang magsangyaw sila sa minsay sa Dios. Wow, grabe kayo ni mga tawana. May gahom usab sila sa paghimok dugo sa mga tubod sa tubig o magpahamtang sa tanang matang sa mga katalagman. Bisan unsang panahona nga ilahang gusto. Kining duha ka mga saksi nga nahisulat sa balang kasulatan dili ni siya gitawag og ordinaryong tao pero sa pagkakaroon kung mo search ka sa gitawag nga dunay 5 ka mga dangerous pastor nga makita sa social media ako nga gilantaw igsuon ang mga kaagi o ang mga kalihukan dili haom sa Biblia. Although makaigsunan kung haom sa Biblia ang duha ka saksi kana sila mauna na sila. Ikaw ug ako wa pay klaro mga kaigsunan kung kinsay gamiton sa kaulahiang mga adlaw kay wa pa man nahitabo. Ingon diri maigsuon sa city unya human sa ikasangyaw nila ang mensahe makik-away kanila ang mananap nga mugula gikan sa kahilanman ug mulampos gayud ang mananap sa pagbuntog sa ug pagpatay kanila. Human usab niini nga duha ka mga saksi do na po'y mga mananap nga mutungha gikan sa kahilanman nga may makik-away sa duha ka mga saksi ug ang duha ka mga saksi mga matay ni kay mabuntog ni sa mananap. Pero human niini maigsuon sama usab ni Jesus Christ kay ang human ang duha ka saksi mabuhi sab ni. Wow. Ingon diri maigsuon sa 8, magbuyod ang patay nilang lawas dito sa dalan sa dakong syudad diin gilansang sa krus ang ilang Ginoo. Dito usab ni mahitabo diin kinsa may gilansang sa krus, di ba si Jesus? Ang duha ka saksi makaigsuonan mausab ni kahimtang na abay nahitabo na karon. Nagpasi sa balang kasulatan nga dunay duha ka saksi nga gilansang nagbuyod usab sa gilansangan ni Jesus Christ. Wa pa igsuon. Wa pa. Salamat sa Ginoo sa imong kinabuhi, Brother Zilon Mingito Garces, watching from Lapu-Lapu, Cebu City.
Wow, kumusta man mo diha sa Cebu City? Init ba gyapon ang weather condition? Kay usa sa atong mga follower o listener sa laing mga nason, maingon siya, my friend, kumusta man ang weather condition diha? Maingon lang po ko, very hot. O sa lang very hot, maigsoon, basta kay in English lang ko. Init na sab diri sa Pilipinas, kay wa na tubig ang ubang area. Padayon kita mag-eksonan, ingon diri mag-eksoon, magbuyod ang ilang patay nga lawas dito sa area nga diin gilansang ang ilang Ginoo. Wa kisa may lain nga gilansang, di ba, si Jesus? Ay ingon diri mga kaigsonan, ato ni padayon, ang maong syudad nga gipang sumbayingan og tawag sa Sodoma, sumbingayan nga gitawag og Sodoma or Ehipto, 9 sulod sa tulo ka adlaw og tunga ang katawhan nagkalaing-laing nasod, banay og pinulungan, mutan-aw sa ilahang mga haya og dili kini nila ipalubong. Nanabay nahitabo mga igsoon karong panahona nga sama niini diya gayon sa nahimutangan diin si Jesus Christ gilansang. Wala pa sa even ang mga sikat, ang mga mensaydor, mga ngilngig nga mga mensaydor sa social media, wala pa'y nahitabo diha napita. Apan kung mahitabo na gani na magkaisun ang problema manggod, kay sa kalibutan karon dunay daghan mga suwid-suhid pa, magpalansang, magpaguyod, magpaantos, labi na sa panahon sa mahal adlaw. Ay kakasagaran nga Holy Week maigsoon April man to, o niya ang Holy Week ato mang Marso 28-29 ay magpaguyod, magpalansang kunuhay kay musuhit sa pagsakripisyo ni Jesus. Ikaw o ako, di ko ta kasuhit sa pag-antos ni Jesus, di ko ta kasuhit. May dili na lamang ta magsuhit-suhit aron ta dili maulawan. Salamat sa Ginoo sa imong mensahe, Brother Jelon Mingito Garces from Lapu-Lapu. Hallelujah, init gihapon kaayo diri. Pastor, apan salamat sa Ginoo nga kanunay siya gaatiman o gaprotektar. Wow, maunay nindot. Bisan init kayo ang kahimtang, bisan init kayo ang sitwasyon, apan salamat sa Ginoo, to God be the glory, protektado ta sa gahom sa Ginoo. Adunay mga area maigsoon kahapon asan tong area nga nasunog, nangalisang ning mga residente sa area. Hala, tawag na yung bumbiro maigsoon, doon na po to'y airport nga nangasunog ang mga SUV, mga sakyanan. Kapag kadaghan na kayo nangasunog, kinsa kahay mga tag-iya ato, imposible way tag-iya, naagad to'y tag-iya. O niya ang tag-iya ato maigsoon, dili mga pobre, kay kung magsakyanan ka og SUV, naago kay ikabuga. Kay kung wala gani maigsoon, na unsa o man mo pag-maintain even sa pag-tune up, 30,000 man ang pag-tune up, o niya tag 3 months ni mo na ipa-tune up, depende sa kilometer mga kaisunan kung magsunod yun kas palisiya sa sakyanan. Ano na mensahe si Brother Mingito Garces mga kaisunan. Amin, kaayo salamat sa Ginoo. Mao nga karong panahon na maigsoon, ang imuhang mga anak dapat imuhan ng kontrolor paggamit og lighter o posporo. Labi na katong kusog mo sigarilyo, ayaw na niyong ilabay-labay kay mga ulbogin ang atong kalibunan. Labi na karon nga mga Laguna, mga igsoon gamay simhot sa kalayo, ulbo na yon. Mao nga ang atong abuhan maigsoon, ayaw nang ipaduol ng lighter kay nakasulay na midiri maigsoon, natingala ang akong ugangan nga nagpaka-paka ang abuhan. Ang mga lighter nga unom kabuog ng buto sa abuhan, marang ara kay dili manggod gogon ang atong balay, ang atong nga gihimutangan diri. O niya mga tabla man mga igsoon, amo nang wagid kadulot ang mga lighter nga nang ulbo maigsoon, murag og triangle kapaka-paka kay layo rabya pero naabot sa kainit. Tungod kay kaatol ko ato galata og pasaw, o niya ang lighter nga naskilid, natingala man ko maigsoon nga nagpaka-paka ko gira matingali. Ang mga lighter di ay nga gibutang sa kilid nga ang uban empty, ang uban dunay sulod, migbuto man mga igsoon. Urag pareha atong naglitsonay mi diha sa katapusan nga adlaw diha sa
sa FM radio sa 101.3 atong minglabay nga semana kanos amat to kuning uli 19 asuman ugma ay 25 maron while mi naglitson mga kaigsunan o niya akong amigo Mason dili ra na po na gimension matod pa niya mga kaigsunan pastor sayon radyo kayo ng paglimpyo ng kanding oy ako sab okay lang sab ko kay sayon man diba awi ko may noon agasigi ko pasan atong langkay maigsuon akong gidabdaban sila po sigdadab iko nahurot tayo iko nasa mana apay sugno diha sa kwanta adagan pa pastor hakot gyapon ko maigsuon wala akong gikiskisan ara magyapon ang mga balhibo ba una nga pagduol ni Pastor Gideon hapit na dito mibuto kanding tungod sa kainit ay nang liki na magsugod may ganit kay wa yun matay mingi nga dito sa Laguna o dito sa amo ang gidaoban ning buto hapit na gyud maigsoon kay nigliki na biya ang tiyan kay kun ang hayupan di ay masublahan o kainit mamurot ang mga tinai sus kay pag lantaw mga kaigsoon sa tag-iya nga diin nga swito nga muihaw sa kanding niingon man ayay ning buto na gyud tinai pastor iko hala buto gituod iko grabihan no gamay itong disperensya murag mga kay ag matong tinai kay magsigi man yung hakot maigsoon kani ingon ragod nga sayon lagi ba ni pastor oy pwede magkasayo na rin dali ra kay ning limpyohan ako kay wa pa sa hibang kaakan kay wa ko kasulay og ihaw kanding mukaor ko kanding pero wala ko kasulay kung unsaon pag-ihaw ang kanding gawa sa baboy kay kasagaran maguna nga baboy ihawon maka kita tag pamaagi ana kay siyempre ang baboy lapuahan naman na dili man silaban kay kanang kanding maigsoon pareha ra nag-iro ug unsala diha mga kaigsuonan nga dabdaban una kay kanang dabdaban di nang hayupan maigsoon mo burot man di ay kun nasiawa una nga ikaw ako kung dili ganita makahibalo buingon ganita magkaigsuonan ay ako ra na pastor oy ako ra swito ko ana klaro ho na ko nato maigsoon kung swito bagog ka pag tinudan na ilang guta o kabalo o dili ba kung dili kabalo mga kaigsuonan di mapay mo ingon ta nga maigsoon nga sige lang gud pastor ato ra gud nang panikamutan pangitaan lang gud nato nagpamaagi urang nindot pa kisa mo ingon dito nga swito unya mahilaw na tong kanon igsoon hello na sa may kanon niya mga kaigsuonan kay mao man ay nahitabo mga kaigsuonan sa uban nga mga ninglabay nga mga panahon nga moingon nga ako'y bahala lagi na pastor ako ray bahala nga di naman makaon ang kanon namatod pa mga kaigsuonan unya ang naglungag kay nagtulog-tulog naman mga kaigsuonan kay kalaon itigdaon agud igsoon kay atol kog Thanksgiving tingali to unya nangutana mga kaigsuonan kinsa may naglungag ani wala na mga igsoon to ana gatulog-tulog na kay di na makaon ang kanon igsoon dili sayo ibin gani paglungag kunwa kay kinaanman o kaalaman na di ko na maluto ng bugas sa panahon sa pagkaon nimo na o nga dili ka pangarestihan ng iyong kinabuhi ibin sa yanong trabaho pero lisod na kung ikaw dili kabalo tinao dili apan kung bisan unsa kalisod nga trabaho kung ikaw nakabalo sayon og yano lang na nimo pero hinumdumi ayaw sa nakipasigar mo sa uban nga nakahibalo ka niya ng trabaho kay ikaw wala po'y trabaho sa uban nga ikaw nakabalo sa ilang trabaho ikaw og ako gihatagan og nagkalaing-laing nga hiyas o hinungdan ang bingi og alimahi ang hiyas og katakos nga gibiyan sa Ginoo kanimo kay ikaw iyang pinasay sayang atubangan. Panayon kita sa pagbasa igsoon ingon diri sa 8 magbuy-od ang patay nilang lawas dito sa dalan sa dakong syudad diin gilansang sa krus ang ilang Ginoo ang maong syudad gipasumbingayan og tawag nga Sodoma og Ehipto 9 sulod sa tulo ka adlaw og tunga ang katawhan sa nagkalaing-laing nasod banay og pinulungan mutan-aw sa ilang haya muadto silang haya igsoon ingon dire muadto silang haya
Unsay igaw nire og dili kini nila ipalubong, Jis. Malipay ang katawhan sa kalibutan tungod sa kamatayo ni ining duha ka saksi. Sama sab ni Jesus. Tan-awan lang gud si Jesus, niingon si hari mga kaigsuonan nga kining tawhana wa ko'y nakita nga sayo bisan usa. Kinsa matong usa ka hari mga kaigsuonan nga maoy magbuot sa panahon ni Jesus Christ. Igsoon giingnan ang mga tao, pero unsay gitubag sa mga tao, ilansang siya sa cross. Ilansang sila sa cross. Ilansang siya sa cross. Kinsa may ilansang? Si Jesus. Pero katong mga tao nga nagsyagit, otro putong nakaangkon o kayuhan. Hello. Kung imo bang huna-unaon katong mga tao nga nag-ingon nga ilansang si Kristo sa cross, way batasan. Ato bang nakuha? Ikaw ug ako maigsuon sa pagkamaayos Ginoo nga imong naangkon, unya sa panahon nga ikaw mahimong masupilon atubangan sa Ginoo sa may atong tawag, di ba wa patay batasan? Katong mga tawhana kaniadto nga nag-ingon nga ilansang siya sa cross, ayaw kog ina nga katong mga grupoha wala ka sinati sa pagkamaayos Ginoo sa diha nga si Jesus wala pa antak na og panahon nga siya ilansang sa cross. Even ang 12 ka mga apostoles, sila maoy buhing saksi sa gibuhat ni Jesus, mga milagro kaayuhan, mga katingalahang mga butang nga dili kaya sa 12 ka mga apostoles. Amen ba? Ikaw o ako mismo karon maoy saksi base sa balang kasulatan kung unsa ang Dios sa tibuok kalibutan. Apan kung moabot ang panahon sa kalisod, moabot ang panahon nga sa kawalan-on, posibilidad biya. Dili lang ko moingon nga siguro, posibilidad biya. Matag usa nato muginta dias papangalagan sa Ginoo. Amen ba? Dili lang usa duha ka mga tao nga grabe ka insinsiro, grabe ka excited, pastor, pastora, grabe ka aso-aso ang kadasig. Pero sa lahutay pura bang katong motor nga 2-stroke, koso kay mo arangkada pag abot sa pila ka kilometro, ning honong kay na overhead. Dili sa gitawag nga 4-stroke cycle makaisunan sama sa ana nga mga dili nga mga mix, kana nga mga motora like Honda TMX, mangusog man in tao nagmaabot ng pilang ka kilometer. Kaya ikaw mag-drive, maigsoon, makaingon, maghala, nangusok man hinoon eh. Pero katong mga 2-stroke, mga kaigsunan, gitawag na sa 2-stroke, kaya gitawag octo-cycle. Pagtuyog, automatic, buto. Pagtuyog, automatic, sa tupang init. Kaya automatic man siya nga muhapag o kalayo. Pag down sa piston, mga kaigsunan mo na siya gitawag octo-stroke cycle. Ang atong kinabuhi, maigsoon, wala ra ba nagbasig karon, grabe nimo kasitsiro, grabe nimo kadasig, pag abot sunod bulan, sunod tuig, maigsoon, o pilang ka bulan, wa na, tamlay na, matod pa sa Tagalog. Kini mga tawhana, mga kaigsunan, nalipay sila. Nga ilang nakita ang duha ka mga tao nga nagbuhi at sa hawanan, ato ning padayon pagbasa. Ingon diri sa 10, malipay ang katawhan sa kalibutan tungod kay sa kamatayon ni ining duha ka saksi. Sa ulugon nila kini pinaagi sa paghinatagay og mga gasa, gipaantos man pag-ayo ang mga katawhan ni adtong duha ka mga propeta. Siyempre, kining duha ka mga propeta mo implement ni sa insaktong balaod gikan sa Dios. Kay dinis kalibutan mga kaigsuonan, matawag di ang mga pastor o mga pastora magpaantos ngadto sa mga bisyoso. Kaya magsige manig pabuyag, sige manig pamuyag, dili magpabuyag, kundi magsigig pamuyag ba? Base sa balang kasulatan. Amen ba? Pero kung ikaw alagad sa Ginoo, mamuyag ka, maingon ka nga,
ayaw mo anang sister, oy, ayaw mo anang tabako, ayaw mo anang inom-inom, oy, unya pala ako pukang dako, gawa sa simbahan, humani mo wali, naapoy toba, naapoy bino, naapoy dahi, tos-tos. Ay, unsao man na mga igsoon. Kining duha ka mga saksi, nganong nalipay ang kalibutan, niingon man sila nga, saman man ni sa kinabuhi ni Jesus. Unya kay napildi man siya sa pakik-away sa usa ka mananap, nga gikan mingawa sa gikan sa kahilanman, siyempre naa mas kasulatan, mao gini mahitabo. Pero karon wa pa ni nahitabo, kay wa pa may nadungog didto gyud sa lugar nga diin gibitay si Jesus, nga dunay duha ka tawo nga nagbay-ad didto. Wala pa igsoon. I-search ninyo diha sa YouTube mga kaigsunan na wala. Ingon diri man kaigsunan na unsa may nahitabo, ingon diri. Sa 11 apan tapos sa tulo ka adlaw ug tunga, kining duha ka mga propeta gibanhaw sa Dios og nanindog. Ayay, human niining tulo ka adlaw ug tunga, ang duha ka mga saksi o mga propeta banhawon sa Dios sama ni Jesus. Ingon dire, banhawon sa Dios og nanindog sila og nalisang pag-ayo ang tanan nga nakakita kanila. Siyempre, sa ilang kamatayon mga kaigsunan, ang mga tao nalipay. Nag-celebrate nga kanang duha ka mga saksi nga mo'y nagsakit sa katawhan sa kalibutan. Siyempre, ang mga alagad sa Ginoo himuon ang sakit sa kalibutan kay magsige man nagpabuyag, sige man nagpamuyag. Muingon man ang base sa balang kasulatan, kanang inom, kanang sugal, sigarilyo, pamayi, pamakag, pangawat, tanan nga bisyos kalibutan, dapat imo nang taligdan. Kay diha sa pinadayag, wala ra bagyo na iluna sa langit o asa paingon, ngadtos imperno. Tinuod dili, basahon ko nato ng pinadayag kapitulo 21 mga kaigsunan, ato ning basahon. Mao nga sakit na sa kalibutan nga makadungog ang mga tao kung masawayan o mawalihan sa tinuod nga kamatuoran tungod kay ikasakit maguna nila kay matod pa nila lingaw-lingaw ra maguni pastor. Lingaw-lingaw na o mahubog dunay mga bukol. Hello, lingaw-lingaw na nga imong asawa, imong bana, mga hubog na, lahi na ay magdulog. Lingaw-lingaw ra. Tinuod dili, lingaw-lingaw ra na mga igsoon kung mahubog, maghubog na lamang, magsuboy-subay sa karsada, subay-subay sa kumbado, magpanting, mag-brief na lamang, magpakikita sa entablado. Lingaw-lingaw ra. Tingali sa lingaw-lingaw ra na ninyo kay kining pagkatao og bahaghag mga kaigsoon mao manay ikalipay sa kalibutan, pero ang ikalipay sa Ginoo perting guula ang Ginoo ni ana. Kay moingon ang Ginoo, giusikan raman ang ako nga panahon ining mga tawhana. Ginoo dili na siya matawag mga kaigsuonan nga malipay ang Ginoo ni ana. Mao nga kining duha ka mga saksi, nakugang ang mga tao sa diha nga gibanhal sa Dios. Sulod sa tulo ka adlaw ug tunga, nakuratan sila oy. Matod pa diri mga igsoon. Kining duha ka mga propeta mga kaigsuonan, gibanhal sa Dios og nanindog sila og nalisang pag-ayo ang tanang nakakita kanila. 12. Unya nadungog sa duha ka mga propeta ang singgit gikan sa langit nga nag-ingon, saka kamo ngari og mikayab sila ngadto sa langit. Wow! Nikayab sila ngadto sa langit sakay sa mga panganod samtang nagtan-aw kanila ang ilang mga kaaway. Grabe sa nahitabo na ni kanang mga nagpakakristo sa Mindanao, nagpakakristo sa China, nagpakakristo sa laing-laing lugar, dili na sila mo'y Kristo. Wa pa mo balik si Jesus igsoon oy. Wa pa nahitabo sa balaang kasulatan kining duha ka saksi nga atong gibasa karon mingtungha o ningtungha na ni karon. Wala.
posibilidad ikaw o ako niini. Di isab ko moingon nga ako, kay moingon gani kung ako anti-Christ ko. Ipakita mga kaigsunan ang tinud-anay nga serbisyo sa Ginoo. Matod pa sa sikat nga mga politiko, mga igsoon, giingon diha nga pabuhata, ang buhat pabuhata, ang istorya mao'y pabuhata. Ako sa man ang ipasabot mga igsoon, diba? Paistoryaha ang buhat, ayaw paistoryaha, paistoryaha ang buhat, dili ang buhat mo'y paistoryahon. Diba? Dili maguna ang istorya, kundi maguna ang buhat, usa ang istorya. Maunay tubag ana. Usahay magod sa kalibutan, labi na sa kinaiya sa tao, maguna ba na nga huna-huna nga dili maayo, o sa kapulong sa tao nga bukat nga dili maayo nga imong ibutang sa imong una-una, kanang gitawag og basi. In English na maigsoon, maybe. Wow! I think kana mga kaigsuonan maunay bukat sa tao, labi na sa mga Pilipino nga mayon basi, maunay mahitabo sa tupa mo ingon gani kang basi, wa pa na nahitabo. Naguna ang imong estimate nga maunay mahitabo. Dili na siya ikalipay sa Ginoo tungod kay kana siya nga pinulungan lamang na sa tao. Kay ang tao nag-una-una manggod sa unahan nga maunay iyang kahimtang. Ikaw ug ako kinsa may nakahibalo sa imong ugma, mangutana ko karon kung kinsay tao sa tibok kalibutan nga nakahibalo na sa iyang ugma, sa iyang kamatayon, sa iyang katapusan, kung unsay iyang asan siya kuto. Wa igsoon, mao nga dili ta pwedeng mo ingon nga basi. Hello. Ingon diri mga kaigsuonan, ning saka sila sa langit, og ang 13 maigsoon, unya ni ana gayong tagnaa, may kusog kaayong linog, nagunob ang napulong bahin sa syudad, og nangamatay ang 7,000 katao, nalisang ang hilabihan ang katawhan, og nagdaig, gidayeg nila ang Dios sa langit. Kini bang sitwasyon na igsoon? Mahitabo lang sa kalibutan nga mga trahedya, mudahig dayon ang Ginoo, mudahig dayon ang tao, moingon dayon, pastora, murag katapusan naman tingali ni. Pero doon na lagi pulong murag. Kanang pulong nga murag maigsoon, kung imo na siyang sabton, nagpasabot na nga sa unahan, ug dili pagyapon mo balik ang Ginoo, murag dili nagyapon tingali mo balik ang Ginoo. Hello. Matag wording, matag pulong nga mugala sa imong baba, dapat imo na siyang sabton ug imo nang usisahon ug unsay kahulugan ni anang tanan mga pinangga. Human sa linog mga kaigsunan dinis Negros Oriental, pagka Domingo perti puno ang simbahan, 2 ka simbahan, 3 ka simbahan diya nga diin ko nahimong assistant pastor kaniadto. Ari ko sa dako nga simbahan, puno ang simbahan. Diris ikaduha nga din ako na destino, puno sab. Ikatulo maigsoon, puno sab kayo, kaawas sab. Pag-abot pagpila ka bulan mangingos na waktang oy. Kay mao lagi na ang rason. Maingon yung pastor, basing mo balik na gyud ang Ginoo. Unya kay paminaw maigsoon, man mo balik tas karaan. Ikaw ug ako inganana batang atong kinabuhi. Hinumdumi maigsoon kung makabsan o maabsan tas ininawa, mauna na'y labaw pas basi igsoon. Ingon diri mga kaigsuonan mo hinungdan sa panahon sa katalagman ilang gidahig ang Dios. Dunay 7,000 ka mga tao, pero dunay na mga 7,000 ka mga tao nga nangamatay ni ining mga panahon na tanawa ragon. Ingon diri, may kusog nga kaayong linog, nagunob ang napulog bahin sa syudad, og nangamatay ang 7,000 ka mga tao. Ang problema kining 7,000 nga gibutang diri, for example, ikaw ug ako mahimo nga maapil sa 7,000, goodbye Philippines. Onya na timingan kang ni kumpiyansa, na timingan kang ni balik sa karaan nimong kinabuhi. Sure kang maluwas,
Di oy. Kalit ng imuhang kamatayon, makaingon pagyog ka nga, Ginoo, pasaylo ay taon ko, maginulsol ko. Sure ka, in few seconds, malipong break na kagkamatay, makasampit ha kang Ginoo, dili ka kaha makaingon, ay kabayo. Duha ra baya ang wording sa tao nga makalitan. Kung dili mo ingon pa ang tao, ay pisti maning trabahoan eh. Di ba? Kay mas dali diya ang paglitok o pamalikas kaysa paglitok sa Ginoo. Yung maulaw man ka mo igsuon, mingon gani ka, ay Diyos ko. Di ba kasagaran ni mong madungog, bisan ganis mga Kristohano, mingon pastilan. Ana, tanawa ra na. Matarsa, yatis. Abalan ra man nimo ang kinabuhi sa tao, pero kanang tanan mga kaigsunan, ilabi na sa mga bag-ohan pa lamang, nga ming sulod sa gitawag, nga pagka-Kristohanon kita, makasabot lang ana. Kung nagdalag kag mga tao, dunay mga tao nga sama ni ana nga dili pagyud kabiya kay expression maguna nila. Pero kung pila nakakatuig nangalagad sa Ginoo, imagino nimo 3 years, 4 years or bisan pag pila ka tuig, maulahi tas mga bag-o pa mga kaigsunan nga nakakaplag sa kamatuoran nga wow, grabe ka sincero. Even ang mga pinulungan, nagpasinas palang kasulatan. Ayaw pala, palupig, migsoon, matod pa sa istorya, ayaw paulahi. Kay Biblika, rabag yun na, migsoon, daghang maulahi nga mahimong mauna. Dapat ikaw na una, grabe na ni mo kasison yas pagpangalagad si Ginoo. Bisag kinsa pang mga tao mo paluya ni mo. Una ka to mga tao, mga kaigsonan nga, madalas pagpaluya, unya piti ng dugayas pagpangalagad. Mura na sana. Diba? Maunay atong ika-sulti, murag. Way klaro. Di walay klaro, murag, way klaro. Ingon diri sa 14, aon diri, natapos ang ikaduhang katalagman, apan sa dili madugay, muabot na usab ang ikatulo. Ayay. Naana po'y ikatulo, munang ato ning isunod mga kaigsunan, ing sunod ni ini nga kapitulo. Ang atong oras mga kaigsunan, alas 6, hapit naman ay alas 7 mga kaigsunan. Una nga, ning-ingon diri mga kaigsunan, sa Lucas Kapitulo 24, or Lucas Kapitulo 24, versikulo 48, kita ang saksi. Las nga mga versikulo maigsuon, naghiskot man kining mga saksi, ikaw o ako nga buhi pagkaron, kita mao'y mga buhing saksi base sa balang kasulatan. Aron mahimo tang saksi sa kamatuoran nga gikan sa Dios, magpasagyo tayo soon. Ato ning basahon sa Lucas Kapitulo 24 versikulo 48. Las nga mga versikulo may sanglit ang atong oras, taas naman di ay. Una nga, basta sa ato nga panahon, di na to kaabalan pagkadali argyong oras, maglingkod-lingkod na taginagmay o niya inom-inom o ginagmay kape, dili inom-inom ginagmay tuba ha. Kay mo ingon gani kang inom-inom o ginagmay tuba, inom-inom gamay bino na makatulog ta na mga ekson o niya makakita patag-away ana. While mo na nga pitiha, while mo na mahaw, maminaw tas minsayes Ginoo, labaw sa tanan, minsahe nga makatabang nimo og nako. Dili ko moingon paigsoon ang minsayes Ginoo, dili makatabang nako, kay mismo ako gitabangan na niini. Mismo gipasinati nas Ginoo sa minsayes sa Dios, ibig sa tibok namong panimalay. Minon nga kaming mga alagad sa ingon, dili ni gusto nga ang sekreto nga gihatag sa Ginoo namo, dili namo ni ipaambit ninyo, pero naara na ninyo kung musunod mo. Eh kung dili paigsoon wasab mi, di sa mi mamugos mga pinangga. Ay maura man ay tinuod. Salamat sa Ginoo sa imong kinabuhi, Brother Armando Inglaterra. Maayong buntag, Pastor. Salamat sa Ginoo nga ang Dios Diyod kanunay nagpahimot, pahinumdom sa tanan niyang mga katawhan. Blessed morning, Pastor, sa imong pamilya o sa tanan nga naglantaw. Wow! From Samal, ang ato nga makusganon o ang ato nga makugihon kanunay nga nagasunod nining ato nga programa.
Ilabi na sa tanan karon naminaw sa Sign FM mga kaigsunan, matod pa nila mga kaigsunan, pastor, ako moingon gyud ko maigsoon, dili sa ko miingon nga dili na ko i-mention ang ngalan or title sa simbahan. Ingon siya, ako pastor, Katoliko gyud ko. Pero layan na kong maminaw sa mga mensahe sa awit mangkalangit. Siyempre, kay mao man iyang istorya, alang-alang atong balihon. Ako sa giingnan, ang ato nga programa sa Sign FM, bisag unsa mong patukuran na kay wa ta nagdalag title sa simbahan dire, welcome ang tanan. Kay dili pundok o relihiyon ang atong giwali, kundi ang atong giwali mensahe Ginoo o ang atong gipaambit ang pagkamaayos Ginoo. Wow. Tungod kay dinhi sa Sign FM mga kaigsunan, wala may kahibalo nga doon na pagkuidaghan kay mga tao o mga katawhan ng mga panimalay nga dili na to pareha o pagtulunan, pero gusto silang maminaw sa mensahe Ginoo o maminaw usab sa mga awit makalangit, kay matod pa nila layhan na gyud ming maminaw, pastor. Wow, di ba? Kini nga FM radio dili ni siya gamay nga ministry. Tingali mga igsoon kami diri, naglingkod-lingkod lang mi, nagpahimutang lang mi diri sa sulod sa FM studio. Pero daghan na kay mga taong naminaw sa mensahe Ginoo. Wow. To God be the glory. Dili para sa among kaugalingon, kundi para sa kadungganan o kahimayaan sa Dios. Kay kining mensahe Ginoo mauni usa ka puriba nga ikaw o ako imong ipamatud-an nga ang Ginoo maayo. Matud pa sa mensahe sa awit, maayo ang Dios kanako, maayo ang Dios kanimo. Tinuod ba? Or ang pagkamaayo sa Ginoo imurang gitalikdan sa panahon nga ikaw haruhay? Apan sa panahon nga naakas panginahanglan sa Ginoo, dayon nimong tuwad-tuwad, dayon nimong hilak o bako sa simbahan. Lord, guba pa kayong nawo. Tuwad-tuwad kag pangayo panalangin, pero sa panahon nga panalanginan ka, balo na lamang. Muna daghan kay maigo. Maingon dahil mga tao, wa nasab, ako nasab ni. Dili maguna magadaot eksoon. Kung dili ikaw o ako, mismo kami nga nagbasa niini, amo nang giusi sa pag-ayo ang mga mensahe Ginoo kung ang among kinabuhi haom ba sa pulong sa Ginoo. Kay kung dili ni haom maigsoon, way kapuslanan nga kami muwali dinhi sa FM radio. Way kapuslanan makaigsuran ang among pagtukaw o paghago lamang kung ang among katuyuan nga kami mosikat sa tibok kalibutan. Way kapuslanan oy. Amen ba? Mao nga ang imong pagkakristohanon karon parugi o pamatud-i nga ang Dios mismo mao'y gihimaya nimo, dili kahimaya ka lang sa imuhang kinabuhi. Salamat sa Ginoo ato ning ipadayon makaigsunan niingon ang Lucas, tanawa ra gud ang Lucas kapitulo 24 bersikulo 48, last nga mga bersikulo. Ingon diri, kamo ang mga saksi ni adtong mga butang. Yan na. Tinoo dili. Kamo ang mga saksi ni adtong mga butanga. Ang mga saksi sa panahon sa pagsakripisyo ni Jesus, ang 12 ka mga apostoles. Usa na ni ana si Apostol Pedro. Nga ilag yung nakita nga si Jesus Christ nagdupa dito sa cross. Gidugsang, gihubuan, gisulutan og dili maayong pagsulot, dayong giludan, gikulata, gisampalong, giblind, gikoronahan og tunog, gipapasan sa cross. Pero ang duha ka 12 ka mga apostoles, wagyo inipasan. Unang usahay sa Dios pagpangalagad, ang mga lagad sa Dios makasabot sa bubiyaan, makasabot usab og dunay mga tao nga dili nalarihan. Kay mao man ay kinabuhi usab ni Jesus. Pero ni atong mga taong nakasabot sa mensahe Ginoo, diha nimo mahibalan kung loyal ba na sa pagpangalagad, kay magpabilin magyuna sa bisan unsang kahimtang sitwasyon, mulaban magyuna eksaan. Wow.
diha nimo mabalaan ang loyalty sa tao. Pero sa panahon gani sa kalisod nga ikaw magkawala-wala na ka, unya mo kalit dayo pamasangil ang mga katawhan, pastor mauna kanang mga tawhana wa nay klaro eh. Klaro dili. Hello. Bator pa ni Jesus kanang mga tao nga sama ni ana migbulag na sila kay dili man sila ato. Tinao dili. Alang-alang maigsoon. Kung ang tao mo bulag di sa to pa dili na imuha. Siyempre ikaw igsoon imo kinang masayran sa yanong pagsabot sa atong kinabuhi karon. Salamat sa Ginoo sa imong kinabuhi Sir Roel Sanipa. Gikan gyud sa Moalboal ba nang iniuha nga area diya sa Cebu, Pangapinagan. Ikaw ug ako dapat mahimutang buhi nga saksi pinagi sa balang kasulatan. Mapamatud-an lamang nga ikaw buhi nga saksi kung ang pulong sa Ginoo imo ning ikasangyaw sa imong isig ka tao. Labaw sa tanan kung imo ning ikinabuhi nga matinunan. Dalaygon ang Ginoo niningtat na og dapit sa kabuntagon ang atong oras sayo umudto naman mga igsoon. Mopadayon ta sa atong mga greetings o mga pagpangumusta kunang akong pangita mga listahan ni DJJ ako nang nakitaan mga igsoon. Maayong buntag sa tanan mga kaigsuonan, padayon ta sa mga greetings sa ato lang ning i-continue. Maayong adlaw, maayong pagmamaaw, maayong pagpangabi. Mga pinasabta mga kaigsuonan sa ato nga pagpangapi. Padayon ta sa mga greetings o mga pagpangumusta awit pagkalangit. Ang atong oras mga kaigsuonan alas 6:51 sa kabuntagon. Adlaw karon nga Huwebes, sa 25 sa Abril mga pinangga. Wow, grabe isa, dalian ayo mo abot ang adlaw oras. O pinta mga kaigsuonan alang sa request awit makalangit. Diri gyud sa atong programa sa kanginan dinhi nagasugat sa Sign FM. 95.3 sa dial sa inyo ang mga radio sets mga hari. Awitan ta siya o pag-ong awit. Tanan tuhod mo biko sa ngalan niya. Tanan nila magasugid nga Diyos siya. Si Jesus ang hari. Padayong tawag kaigsuonan sa tanan nga taga-Kangkwi. Ilabi na sa mga Bildosola family mga kaigsuonan sa pamilya ni Sister Beatrice Bildosola. Ayaw maayong buntag kanyang tanan diya sa David sa Kangkwi. Ilabi na sa tanan nga mga Buagas family, Sister Gregoria Buagas. Tanaw na ikining nga naminaw sa Saint FM mga kaigsuonan. Ilabi na sa mga Masida. Ang family mga kaigsuonan, maayong buntag kaninyo nga tanan. Ilabi na sa mga katawhan niya sa dapit sa Kangkwi igsoon. Sa Maniko Digo mga kaigsuonan sa ato nga DJ Jane. Sa tanan nga mga Duhig family, sa mga silingan o kasikbit ni Brother Mario Ilhig. Sa mga Duhig family mga kaigsuonan, kanunay usab nga naminaw sa Sign FM diya sa dapit sa Kangkwi. Labi na sa atong mga iso o kaigsuonan diya sa pamilya sa mga Ilhig family. Brother Mario Ilhig, Sister Roslyn Ilhig, Romano Ilhig mga kaigsuonan o sa inyo ang mga anak. Salamat sa Ginoo sa mga panahon o adlaw mga kaigsuonan. Ilabi na sa panahon sa Domingo nga doon na tayo tigom diya sa panimalay ni Brother Mario. Kada alauna or alas 2, pinakadugay alas 2:30. Tungod kay doon na tayo mga bulaton labi na karong umalabot nga Domingo mo ato sa pikas nga simbahan sa Pilitigan. Manay ato nga obligasyon mga kaigsuonan nga round robin pa dinhi sa area nga diin gipaylonas Ginoo. Mag-exercise ta mga kaigsuonan kay di man na maagi og motor o igsoon. Although mga kaigsuonan diha sa Kangkwi dali lang ni makaabot kung kay maagi magmotor. O nya gisugdan na sa simento. Salamat sa Ginoo nga moabot gyud ang panahon. To God be the glory nga doon na po ibalay ang alampuanan sa mga nabi.
Pinagi sa tabang sa Ginoo, dili na to mamisyor ang panalangin sa Dios kay mutungha lang yun na sa panahon nga dili nimo dahomon. Man nag-ingon Jeremias kapitulo 33 versikulo 3, tawgon mo ako ug ako magapakita sa dagkong mga butang. Tawgon mo ako ug ako motubag kanimo ug ako magapakita sa dagkong mga butang nga wala ninyo mahisayri. Dunay mga butang nga wala pa nimo maabot. Dunay mga butang nga imong maangkon sa malabot nga panahon nga wala pa nimo magawa. Inom lumina mga igsoon, mga butang nga dili katuohan sa tao, mga butang nga dili makatuo ang imong silingan o ang imong mga tao sa diha nga ikaw nagmatirod-anon sa pagpangalagay sa Ginoo. Salamat sa Ginoo sa tanan nga mga Baldado family, sa tanan nga mga Dalmasio family diha sa Tangkoy, sa tanan nga mga Sibomit family, sa tanan nga mga Dagudo family, mga Kabayay family, o sa tanan nga mga Kilat family, mga kaigsuonan, o sa tanan nga mga Ponting family, mga kaigsuonan sa pamilya ni Mas Josephine Ponting, ni Brother Ponso Ponting, mga kaigsuonan, o ni Brother Atong Ponting, Sister Lina Ponting, mga igsoon, o sa tanan diha nga mga katawhan diha sa dapit sa Tangkoy. Time welcome mga kaigsuonan, ang Ginoo magapanalangin sa matag usa nga doon na tayo balay tigumanan diha sa mga marami. Dapit sa ilihan mga kaigsuonan, diha sa dapit sa ilihan sa mga Kabanag family, mga kaigsuonan, sa pamilya ni Brother Jody Kabanag, mahimbutang kanimo diha Brother Jody. Ilabi na sa dapit sa Katrimbolo, dapit diha sa Bodega, sa dapit sa Naasok, sa dapit sa Pasto, igsoon, sa tanan nga mga Bilog-Hilot family, sa tanan nga mga boarding family, sa mga Romano family, mga kaigsuonan, sa tanan nga mga Villa Cantol family, mga Azero family, mga Ardinia family, mga Kabanag family, mga kaigsuonan, o sa uban pa mga katawhan diha sa dapit sa area, mga kaigsuonan. O pintang sa awit makalangit, request awit makalangit, mga kaigsuonan, aron mahatagan natong pagtagad ang inyong mga request, ini mamadapit mga greetings, birthday, ato nang ipaabot ini sa kahangin. Salamat sa Ginoo sa dapit sa Naasog, mga kaigsuonan, maayong buntag sa tanan nga mga Santa Ana family, sa mga Tiana family, o sa tanan nga mga Kadukoy family, mga kaigsuonan, maayong buntag kanayong mga tanan. Sa tanan sa Rapper Barangay, mga kaigsuonan, sa tanan nga mga Uwano family, sa tanan nga mga Ajal family, o sa tanan nga mga Caceres family, mga kaigsuonan, sa tanan nga mga Hinerosa family, Pastor Diego Hinerosa, o sa tanan nga mga Estender family, mga kaigsuonan, sa mga Papurada family, sa mga Gabonada family, o sa tanan nga mga Lampinig family, mga kaigsuon, sa mga Vergara family, sa mga Ilaw family, o sa tanan nga mga Dagdan family, o sa tanan nga mga Tipungko family, mga Candelario family, mga Palasabas family, o mga Baldosa family, mga Pina. Salamat sa Ginoo even sa tanan nga mga Oro family, o sa tanan nga mga Ampel family, mga kaigsuonan, ilabi na sa mga Silva family, o mga Sorinio family sa Maong dapit. May buntag dapit diha sa Naga, mga igsoon, sa tanan nga mga Balsamo family, sa tanan nga mga Baldosa. Kanunay gyud sila naminaw matud pa sa ato mga nadunggan sa atong mga amigo, mga kaiganan. Labi na dapit diha sa dapit sa Alangilan, sa tanan nga mga Silva family, igsoon. Maayong buntag sa mga Silva family diha, sa mga Torno family, sa tanan nga mga Pato family o mga Ramirez family diha sa dapit sa Alangilan. Labi na dapit diha sa Kandahuyon, lanong-lanong kung sipa kayo mga kaigsuonan matod pa sa ato nga mga nadunggan nga abot gyud di ay ka sa Kandahuyon, sa panimalay ni Brother sa mga Papilyar family, Brother Kinley, or ang iyang angga may soon si Brother Nonoy Papilyar. Wow, grabe naman. O na nga kung ato ni siya madugangan o frequency o mga power o madugangan pa nato ni kusog-kusog gamay tingali tipo of Negros Oriental o sa ambang mismo makadungog sa FM radio. Tugat pida glory, may isang time welcome tungkol kay kung ato ni siyang padagpakusgan mangusog sa ang kuryente. Tingari karon may igsoon kung 1,000 kapin ang bulan, magbulan tag 2,000 kung ato pa ning kapakusgan og labang pas katunga. Wow.
at tilang Apan tugan bilang glory, kung pakuskan usap ang volume, pakuskan usap ang frequency, kusok usap ang panalangin sa Ginoo. Iman maigsoon, kung mainiton gani ka mga lagan, mainiton usap ang panalangin nga moabot sa imuang sabakan. Pag matinudanon ka mga igsoon, matinudanon ang Dios, matupad diha sa Salmo 25, Kapitulo 18, versikulo 25, matinudanon ang Dios ni atong matinudanon kaniya, hingpit ang Dios ni atong hingpit kaniya mga pinangga. Muna'y tinuod nga pagkasulti. Doon ay mensahe si Ma'am Norberta Yutratse from Bulod. Manang atong bitijin mga kaigsunan Ma'am Norberta. Wala ron mga kaigsunan tungod kay doon naman sila klase. Manang iyahang amahan. Mao ko ni mutik over mo sango mo sa tanang obligasyon labaw sa tanan ning mao kadapit. Adunay mensahe si Ma'am Norberta Yutratse from Bulod, Bindoy, Negros Oriental. Good morning Pastor, o God bless sa tanan. Request kong song adlaw-adlaw og isinggit og singgit. Ato ning iklima igsoon ang adlaw-adlaw isinggit og singgit. Dalaygon ang Ginoo mga igsoon. Tama di naman, lalo na't may gawa at di lang sa salita. Pusong ligaw, isipan ay nagagala. O kang ikaduha mga kaigsunan, isinggit. O kang ikatulo, singgit. Adlaw-adlaw kasiyahan. May punta ka ni mo diha dahil Rogelia Candelario from Cavite City. Kumusta mo diha dahil Rogelia? Diha sa Cavite mga kaigsunan, long time you see. Taas naman mga panahon mga kaigsunan atong mahinumduman sa atong reunion sa 2019. Tapos naman itong ikaduhang reunion at tingali karon man tingali ito igsoon. O niya, hindi man nato mahibalaan ang panahon tungod kay di masabna basta-basta. Pero pag-reunion yung tagbalik diri maigsoon, di na gyud mo mag-agwantag sakay sa sakyanan ay pwede na bakaninduta ang karsada. Di na sa mo magproblema o pangitag mga sakyanan nga kasakyan nga mohatod mo kuha ay pagka daghanang sakyanan dinis kabukiran karon. Kani atong maigsoon pira lang katawo nga dunay sakyanan nga gitawag og 4 wheels. Pero karon maigsoon halos mong agi kas kadalanan na nagparking ang mga 4 wheels, na nagparking ang mga pick-up, na nagparking ang mga SUV, mga sakyanan. Walang kaniadto sa ilang pag-ari diri sa among reunion sa 2019. Ulpa hinam kay perting lisura pa to. Kasakay may mga kaigsuonan o abuhi pa itong atong aktibo nga konsel kaniadto sa Silva Family mga igsoon. Dito mi nangatulog mismo sa dapit sa Tanay City. Wala nga usap ko siya ka remembrance nga sa among reunion kaniadto mga igsoon. Grabe kag kalisod pero karon kung mangumpra tagdawis, wow, grabe kadako kay karsada. Karon mga igsoon nagpadayon pa ang pag-construct sa karsada. Dining sa dool igsoon, grabe nakadako ang karsada o niya wanagoy di na mahitabong malubong ang sakyanan nga imong kantay sakyanan. Pada ito mga kaigsunan, maunay request ni Ma'am Norberta Yutratse from Bulod, Bindoy, Negros Oriental. Kumusta man mo diha ma'am? Kumusta man ang atong kaintang sa weather condition? Nilabi na ang Ginoo magapakamayo ka na to o sa tanang panahon ang Ginoo maayo. Gingon maigsoon, God is good all the time, God is good. You and I, ikaw ug ako,
maayo kayo. Salamat sa Ginoo, padayon kita magkaigsuonan diha sa dapit sa Lamuas. Maimutag sa tanan nga mga Erosido family magkaigsuonan, sa pamilya ni Sister Jovelyn Erosido, although magkaigsuonan tuwa man siya sa Dumanggiti. Si Sister Jovelyn Erosido tingali iyang nabilin karon iyang husband, mga Tinting family. Maimutag sa mga Erosido family, mga Tinting family, mga igsuon. Labi na sa tanan nga mga Romano family, sa tanan nga mga Silva family, sa mga Agaban family, o sa mga Estolonio family, sa mga Garingo family. Labi na sa tanan nga mga Garnica family, mga kaigsuonan, sa mga Yagoso family, mga kaigsuonan diya sa dapit sa Nasulahan. Wow, matod pa nila mga kaigsuonan, matingala sila diha asa magunang FM radio. Sige paminaw diri mga kaigsuonan, maglanog-lanog, magsipa, magtubag mga kaigsuonan. Matod pa sa atong pagdukoy-dukoy ug atong nasayran mga kaigsuonan. Tinuod gina pastor kay manglawig ng kalabaw, manglawig magayoban, panagtubag na mga trumpa, mga igsuon tuas layo, naglanog-lanog. Wow, naglanog-lanog ang minsay sa Ginoo sa inyo mga lord. Naglanog-lanog ang mga minsay sa awit makalangit o sa atong mga viewer mga kaigsuonan. Ingon siya ako pastor, tingali lahi lang ko ninyo pagtulunan, pero timan ikaw o ako dili pagtulunan og title lang sa simbahan ang lahi, kundi ikaw o ako kung ang imong kinabuhi nagbase sa balang kasulatan, managsuon ta atubangan sa Ginoo. Hinumdumi mga kaigsuonan, kung ikaw nang kinabuhi sa balang kasulatan, dapat ang imong kinabuhi sama sa kinabuhi ni Jesus. Padayon ta mga kaigsuonan sa tanan nga mga Yagoso family diha sa dapit sa Nasulahan. Mayong buntag kanimo niya Brother Robert Yagoso, Sister Roslyn Yagoso mga kaigsuonan, o sa mga Garnica family. Adunay mensahe si Sister Garnica mga kaigsuonan nga nagpadala diri mga igsuon. Adunay sa mensahe mga kaigsuonan sa iyang mga minahal sa kinabuhi ni Brother Piping Garnica, Didero, Litit, Gador, Milit, Dico, o sa iyang mga magulang nga si Mr. Vin Garnica mga kaigsuonan, o si Mr. Lito Garnica, o si Brother Leo Garnica. Mauni mo nga ikaduha nga request Ma'am Norberta Yutratse from Bulod Bindoy, Negros Oriental, o ang ikatulo Singgit Exxon. Parayon kita mga kaigsuonan, doon ay mensahe. Dire mga kaigsuonan gibilin ato lagi ni nga kanunay nga giawhag. Sa iyang igsuon nga nag-eskwela diha sa National High School mga kaigsuonan nga si Inday Lesbian Yagoso Garnica, o sa iya nga close friend. Wow. Sa ni pamilya niya sa iyang mga kahigalaan sa mga Geranio, Jesslyn Torno, sa mga Torno family mga igsuon. Sa tanan nga mga Torno family karon, si Liami o Tolentino mga kaigsuonan, o sa iyang special someone nga si Brother Mark mga kaigsuonan. Greetings from Vivian Yagoso Garnica. Salamat sa Ginoo sa tanan nga mga Yagoso, o sa tanan nga mga Torno family mga kaigsuonan, o sa mga Garnica family diya sa Lamas, Barangay Santo Niño, Tanay City nga nagkanunay gayon naglanog-lanog diya nga maong nagkapit mga pinagyan. Salamat sa Ginoo sa tanan nga taga-Takalang sa Barangay City, sa tanan nga mga Kajiti family, sa mga Yagos, mga Abraham family mga kaigsuonan. Akong gi-welcome ang tanan once again mga kaigsuonan. Imbitado ang matag usab sa pizza 16 sa Mayo mga kaigsuonan. Ilabi na sa tanan nga mga follower o listener o mga viewer sa Facebook Live, doon na tayong mga kaigalaan na mo bisita atol sa celebration sa Sign FM 95.3. Magkita-kita ta diri nga area mga pinangga. Salamat sa Ginoo sa tanan nga taga-Palaypay mga igsuon. Adunay mensahe si Ma'am Norberta Yutratse, okay ra gyud pastor tungod sa grasya sa Dios. Salamat sa Ginoo. Init jud gihapon. Init gihapon dito di ay mga igsuon. Kung nga bisan asa ta karon igsuon, moingon jud nga grabe jud ka init ang panahon. Labi na ko adto ko sa bais nga igsuon. Ako yung masinati ang kaalis nga sa init. Labi na diha sa dapit sa diin na dunay solar diha sa dapit sa usok ko kanang magdulhog kagikan sa kang langkis. Magikan sa sikbuhin maigsuon imo pang ma-feel ang kabugnaw. Pagdungaw na nimo diha sa dapit sa atbang sa dagat,
pagtakpo ginimo ng grabe kainit igsoon. Mao man gunay refleksyon sa gitawag mga solar panel ba. Kay siyempre ang solar panel even gani ang simento mo reflect pinapaingon sa taas. Muna ang kainit mo sa mga mabate so. Maibuntag ka na itong tanan mga kaisunan diha sa nursery o diha sa palaypay sa tanan nga mga Salvador family mga kaisunan, maibuntag sa mga Salvador family o sa tanan nga mga Aparado family, sa tanan nga mga Amarante family diha sa Dapit sa nursery, mga Refill family o sa mga Villanona family mga kaisunan o sa tanan nga mga Olpos family, mga Robiti family, pamilya ni Brother Dante Robiti mga kaisunan, sa pamilya ni Nang Julia Olpos o sa tanan nga diha sa nursery mga kaisunan. Salamat sa Ginoo dapit diri sa Kamandag mga kaisunan. Maibuntag sa tanan nga taga Kamandag. Maibuntag kanyang tanan diha sa pamilya sa mga Kadosali family, sa pamilya ni Brother Nestor Kadosali, sa pamilya ni Brother Florante Kadosali mga kaisunan. O sa tanan nga mga Garingo family, mga Amancio family so, labi na sa mga pamilya sa mga Chavez family mga so, Dong Ramon, maibuntag ka ni mo diya Dong Ramon, labi na sa pamilya ni Gao Junior Silva, Gao Bini Silva mga kaisunan. O sa tanan diya nga naglanog-lanog kay matod pa mga kaisunan sa akong nadunggan, labi na sa mga Kadosali family, kusog kaayo diya ang FM radio kay na ay trompa. Unang magtubag diri na igsoon diya sa Panimalay o sa Nidong Dani Lasola o niya atbang sa na dito sa Tang Sagangkal dito sa Panimalay ni sa mga Villa Cantol family maison sa pamilya ni Brother Arnolfo Villa Cantol. Unang akong gi-welcome ang tanan sa tanan nga makadungog sa atong programa diri, magkita-kita ta sa Petsa 16 ining bulan sa Mayo mga kaigsoon. This is first anniversary sa Shine FM 95.3. Magkita ta dire so. Salamat sa Ginoo para kita mga kaigsunan diha sa dapit sa Pilipigan so sa tanan nato mga kaigsunan diha sa pamilya ni Pastora Ethel ni Akal Turan, sa mga Turan family o mga Akal family, sa pamilya ni Pastora Ethel Akal Turan na niya Domingo mo anak ko diha kay katapusan naman Domingo so nabisita ko diha sa maong simbahan. Salamat sa Ginoo sa mga Turan family nung Kitoy Turan sa pamilya ni Dong Dante Turan, maibuntag kami yung tanan diha. Mo ni ikatulo ni mo nga request Ma'am Norberta Yotratsi is singgit. Wow, salamat sa Ginoo. Open lang yapon ta sa mga awit makalangit. Although maka-exonan doon na ito'y request mga ka-exonan one way. Ato ni nga i-play mga exonan from Calamba, Laguna. Ako rin ang i-play maisoon, ano na i-request kahapon alawa, matod pa niya Pastor, palihog ko play, tingali nagwa siya karon sa atong programa o mo replay lang siya. From Laguna, Calamba, maisoon, isa palihog ko play sa one way. Ako rin ang i-ready isoon. Dalay ko ng Ginoo sa way katapusan mga kaigsunan, padayon kita mga kaigsunan diya sa dapit sa Pilipigan sa mga Panerio family, sa pamilya ni Nang Nining, si Nining Panerio. Brother Bibing Panerio mga kaigsunan, Sister Aileen o sa ilang bata mga anak, sa pamilya ni Brother John Panerio, Sister Jinky, payong buntag ng tanang diya Brother John o ni Brother Doy Panerio mga kaigsunan, sa pamilya o sa ni Brother Christopher Papor mga kaigsunan. Salamat sa Ginoo. Doon ay minsay si Ma'am Norberta Yotratsi from Bulong, Pindoy Negros Oriental. Shout out sa iyo family diha sa Isabela o sa Gionan City. Maing buntag sa tanan nga taga Isabela, sa mga iyo family mga kaigsunan. Gikan kayo ni Ma'am Norberta Yotratsi sa mga iyo family. Gikan ni Ma'am Norberta Yotratsi sa mga iyo family diha sa dapit sa Isabela o dapit o sa Gionan. Maayong buntag kanyang tanan diha kaninyong tanan sa mga yo family. Gikan kayo greetings from Ma'am Norberta Yotratsi, Bulong, Pindoy Negros Oriental. Salamat sa Ginoo sa tanan. Padayon kita mga kaigsunan diha sa dapit sa Pilipigan igsoon, sa tanan nga mga Romeral family igsoon.
sa pamilya ni Sister Christy o Brother Ginevine Romeral. Salamat sa Ginoo. Ilabi na sa pamilya o sa ni Sister Evelyn o sa iyang husband si Brother Inarciso Narsing Kabanag o sa tanan nga mga Kabanag family igsoon. Mayong buntag kanyang tanan kanunay bini silang naminaw matod pa sa ato nga nadunggan o mga mensahe sa atong mga kahikalaan. Ilabi na sa pamilya ni Brother Rudy Kabanag, Sister Diding Kabanag, mga isang nga naglanog-lanog usipa kayo ang mensahe sa Ginoo. Salamat sa Ginoo sa tanang kaigsunan diha mga kaigsunan sa mga dahil family. Sister Lorna dahil maibuntag kaninyo diha Sister Lorna. O sa mga visitasyon family, sa pamilya ni Sister Deda ibisitasyon. O sa pamilya o sa mga Lagunero family, Brother Jason Lagunero. O sa tibok nimo nga pamilya, Brother Jason. Maibuntag kanyong tanan mga pamukaw. Ang problema may son itong mga mukaw pataron alas 8 na, alas 7:15 na sa kahapon taton. Kurang na apay katulog, kano na apay natulog mga kaigsunan, mata na. Buntag na mga kaigsunan, hiposa na ang undan o panig mga kaigsunan kay motto na. Pamahaw na mga kaigsunan ko sa Ginoo. Maimbutag ka natong tanan mga kaigsunan diyan sa dapit sa Pilipinan mga igsoon sa tanan nga mga Rubiti family. Sa pamilya mga kaigsunan ni ikaw Imbong Rubiti, sa pamilya ni ikaw Chonchon Rubiti, labi na sa pamilya ni Brother Tata Panerio mga kaigsunan diyan sa Kapadyangan Bay City, Negros, Orgital. Maimbutag sa tanan nga mga Buagas family, sa pamilya ni Dong Felix Buagas ng Gabay mga kaigsunan, ilabi na sa mga Dumahil family mga kaigsunan, o sa tanan nga mga Saguban family mga kaigsunan, sa tanan nga mga sambilan nung din sa sambilan mga kaigsunan, may buntag kaninyo nga tanan. Ilabi na diri sa Tuyupan sa mga Zero family, sa pamilya ni Nang Jana Zero, o sa tanan nga mga Estravila family, o sa mga Romano family, pamilya ni Dong Tinwil Romano mga kaigsunan, tos Ginoong sa mga Bohol family, na kanunay gayon nga sunod nining atong programa sa kahanginan sa FM Radio mga tinanggap. Sa pamilya ni Gaw Ricky, Ikso Anit, maibuntag kaninyong tanan diha. Bisan pa man sa pamilya ni Nangdita Romano mga kaigsunan, sa pamilya ni Pastora Evelyn Romano Jimena mga kaigsunan, sa pamilya ni Sister Juliet Romano mga kaigsunan, o sa tanang nga mga Babor family mga kaigsunan, kusino sa pamilya ni Nong Tilano ng Litya, o sa pamilya o sa mga Amarante family ng Noning, o sa uban pa mga katawhan diya sa Dapit sa Tuyupan, Bunglo o Pilipina. Sa pamilya o sa ni paring Israel Babor mga kaigsunan, o sa imong mga igsoon diya sa mga Dapit, ang Ginoo magapanalangin mga proteksyon mga bantay sa tanang panahon sa atong mga kinabuhi niining naong sayo. Salamat sa Ginoo. Ako lang yun nga gagipli mga kaigsunan, di kan ini-request sa Kalampad Kakuna. Atong mga viewer mga kaigsunan diya sa Dapit sa Lakona Kadambat. One way. Wow. Matod pa niya mga kaigsunan kung makadungog siya karon mga kaigsunan. Boss, sayaw ni ko pastor kung makadungog to one way. Nang ikaw o ako mga kaigsunan, kung ang Ginoo na sa imong kinabuhi, makasayaw ka, makalukso ka, makahimaya ka sa buhi na itong kanilas. Maayong butang sa Dapit sa Manialas, o Dapit ya sa Kapanpanan sa mga Kapanang family, Pastor Kapanang mga kaigsunan, o diya sa Lower Tuyupan, diya sa mga Siray family mga kaigsunan, welcome mo diya, welcome mo Pastora Lokring Siray. Sa tanan nga mga Siray family mga kaigsunan, ilabi na sa Dapit sa Manialas sa mga Arias family, Pastor John Arias, soban sa tibok ni mo nga Panimalay, Sister Norma, si Sister Norma man to imo asawa ngalan sa imo nga wife, Pastor John Arias mga pinangga. Sa tanan nga mga Rio family, Sister Jovelyn Rio, sa mga Malti family, o sa tanan nga mga Silva family, Juanito Silva, Sister Lita Silva mga kaigsunan, lanog-lanog o sipa kayo ang FM Radio diya sa Dapit sa area Igsoon Labaw sa tanan diya sa Kasangkankan, sa pamilya ni Brother Arnolfo Villagantol, sipa o kayo karon Igsoon kay dunay trumpa nya amihan pagyud na Igsoon. Ako rin yung madungog diri ang usahay mga kaigsunan, maadto ko sa bungtong Igsoon while mag-DJ ang atong DJ. Naminaw ko mga kaigsunan kay madungog ramanggon, ilado ramanggon ang trumpa Igsoon.
Ang maibutang kanimo diha Brother Arnolfo Villacantol, Sister Sasha Villacantol. Maibutang sa mga Arias family, mga kaigsunan, sa pamilya ni Pastor Nonoy. Welcome tanan. Akong imbitar ang mga alagad sa Ginoo, mga katawhan. Arong pizza di si sayis mag-uban-uban ta, magkauban o magkita-kita ta dinhi sa unang ang o pirmirong tuig sa celebration sa Sign FM, mga kaigsunan. Ilabi na sa atong Thanksgiving usab nining mao nga tabi. Salamat sa Ginoo sa inyong makinabay sa tanan nga mga Garinggo family o sa mga Muhares family. Diya sa kasagdan kag mga kaigsunan ko Ginoo, diya sa dapit sa nasinan, sa tanan nga mga blasang maibuntag ng tanan, sa tanan nga mga Santiago family, sa tanan nga mga Domingo family, mga igsoon, maibuntag kanin yung salamat sa Ginoo sa inyong mga kinabuhi, mga pinanggang at kanunay nagasunod nining atong programa. Ilabi na sa atong mga kahigalaan diya sa dapit sa nasindan. Ano na yung mensahe mga kaigsunan nga gipaabot diri mga kaigsunan. Greetings mga kaigsunan gikan sa Latawan. Wow! Sa pamilya mga kaigsunan, doon ay mensahe diri gikan kayo ni Sister Joanne Limbaga Binigay. Tingali nag-apply na ni mga kaigsunan buwig ko Saudi Arabia. Matod pa niya, musunod lang ko niya ako pastoran. Yang akong asawa karotuan naman sa Riyadh. Kanya maabot sila sa laing lugar mga kaigsunan. Mga kaidalon lagi siya sa iyang amo. O tugad bida glory, tubag sa mga pag-ampos Ginoo. Nakaamo usab siya maayo kaayo. At talaga na may show up. Ilabi na makagamit ng cellphone, munang sige lang may video call, sige lang may kontak, makontak lang sa ang iyang pamilya, kanamo na nabili diri, makatawag siya sa iyang mga anak, makatawag siya sa iyang pamilya. Para gina-importante siya. Ako na, ako ni nga basahon na igsoon from Sister Joanne Limbaga Binigay. Great daw siya mga kaigsunan sa mga Teorica family. O sa iyang papa nga sinong Crescencio Limbaga o sa iyang buotan nga stepmother nga mao sinang Silina mga exo. O sa tanan nga taga sitio Kabanbanan, salamat sa Ginoo sa tanan nga taga Kabanbanan. Matod pagyon ni Sister Joanne Limbaga Binigay. Salamat sa Ginoo sa mga mensahe. Ilabi na sa pamilya, sa mga tanain family mga exo. Ako lang yun yung ipaabot. Matod pa niya mga kaigsonan si Kerr Viasli. Tanain, isura sa ningala na mga exo. Si Kerr Viasli. Tanain nga kanunay siya nga naminaw. Matod pa niya mga exo. Ako pastor, ngayon lang yun ko siya sa iyang patukuranan. Ako lang din na wala lagi patukuranan among giawhag diri. Bisan unsang title sa simbahan, apan kung ikaw o ako nagkinabuhi sa balang kasulatan, posibilidad ikaw o ako luna sa Ginoo. Hinumdumi padayon na kang naminaw sa mensahe Ginoo labaw sa tanan nga pagpasa niini aron inyong inanay nga masabtan ang tinud-anay nga kamatuoran nga magdalang kagawasan sa atong kinabuhi. May butang sa tanan nga mga tanahin family diha sa David sa Kabugan sa pamilya ni Brother Junol. Kanunay gyud ning nagasunod may sa tanahin family o sa mga Katubig family, Brother Rodel Katubig o sa tanan nga mga kasal family sa pamilya ni Dong Sito Kasal, pamilya ni Dong Buboy Kasal mga kaigsunan, o sa mga Doria family, maigsoon sa pamilya ni Brother Rony Doria, o sa tanan nga mga Malki family, sa mga Buagas family, sa tanan nga mga Kalibo family, mga Romano family, mga Villacantol family, sa pamilya ni Dong Rosros Villacantol. Labi na sa mga Badoy family, Dong Ernesto Badoy sa imong pamilya, sa pamilya sa Dong Artemio Badoy mga kaigsunan, sa pamilya sa mga Obera family, Dong Roger Obera mga kaigsunan, uban sa mga Obera family diya sa dapit sa Kanatap o sa dapit sa unahan igsoon sa tanan nga mga Baldado family, paring Indoy Baldado mga kaigsunan, o sa uban pa diya mga Makay family, mga Romano family, o sa uban pa mga katawhan diya nga naminaw din sa Sign FM.
labi na sa dapit sa Tapwa, dapit ya sa atbang igsoon matud pa sa ato nga kaigsoonan diha nga dapit sa kangwing nga tunay na minaw naglanog-lanog ang FM radio. Pwede lang yun mo maka-comments o kuno na mo'y wifi connection kung maka-open lang yun mo makapadala mo mga mensahe dire alang sa mga greetings o mga pagpangumusta diya sa inyo ang mga mina nga sa kinabuhi. Maibuntag ka na itong tanang mag-aksyonan diya sa dapit sa Namon Bone sa pamilya ni Gauroni Rumite. Maibuntag ka ni mo diya Gauroni o sa mga Kaldo family mag-aksyonan sa pamilya ni Paring Boboy Kaldo, Paring Udoy Kaldo, Paring Isik Kaldo, Paring Isikil Kaldo o Ninong Pirong Kaldo sa inyong mga tagpamilya. O sa tanan nga mga kalunsag family, maimbutang kanimo diya ang Fredo kalunsag. O sa tanan nga mga Villares family mga igsoon, maimbutang sa tanan nga mga Villares family. Paring Tata Villares mga igsoon o sa tibok ni mga panay. Sa tanan nga mga Uyang Gurin, sa pamilya ni Paring Lito Uyang Gurin igsoon, maimbutang kanimo diya Sister Marifi Uyang Gurin mga igsoon. Kita tani ko diko igsoon. Jadi pako kana wa pako na kami moras nini kay magsaligtan ko diko usahay. Sa iya mga anak mga kaigsuonan sa pamilya sa kinabuhi ni Sister Manilin, Pastora Cherilyn, Angelo, Angeli, Samuel, Yotam o sa iyang mga apo nga si Ian, si Yana, si Ian, si Yana, si Hop, Jan Ho o si Inday Sophia Fit. Sa tanang mga Insoy family mga kaigsuonan diya sa dapit sa Namon Bone. Ilabi na sa tanan nga mga Logenyo, family mga kaigsuonan, sa tanan nga mga Martin, o sa mga Himina family, pamilya ni Pastor Michael Himina mga kaigsuonan, pamilya sa mga Karabangwil family, mga Kalibo family mga kaigsuonan, maibuntag kanyang tanan sa itong mga kaigsuonan diya mga kaigsuonan sa pamilya ni Brother Janjan, Sister Salsi Rubiti mga igsoon sa inyong mga anak, sa pamilya ni Brother Juan, Sister Ann Rubiti o sa inyong mga anak, sa pamilya ni Nong Iboy Robiti Exaan. Sa tanan nga mga Istukuning family mga kaigsuonan, sa mga Galaban family, sa mga Torres family mga kaigsuonan o sa mga uban pa diha nga mga aplido mga igsoon, maibuntag sa mga Violita family. Ilabi na sa mga Kalimot family mga kaigsuonan, sa mga Kalunsag family mga kaigsuonan, sa mga Mercado family, Dong Ansing. Maibuntag kanimo diha Dong Ansing Mercado. Labi na sa pamilya ni Dong Santrito Mercado mga Pinangga. Sa pamilya sa mga Ardenia family mga kaigsuonan, sa pamilya ni Dong Cedro Ardenia o sa pamilya usab ni Dong Marlon Ardenia mga kaigsuonan, maibuntag kanimo diha Dong Marlo. Labi na mga kaigsuonan sa pamilya sa mga Kalimot family mga kaigsuonan o sa tanan nga mga Kistasyon family mga kaigsuonan, maayong buntag sa mga Kistasyon family, Pastora Renren Kistasyon mga kaigsuonan o sa tanan nga mga Landisa, Brother Artemio Landisa, Sister Sili Landisa o sa mga Filomeno family, Pastora Sally Filomeno, maibuntag kanyang tanan diha mga kaigsuonan. Kung sa uban pa mga katawhan nga wala ato ma-mention, maibuntag kanyo diha sa kaigsuonan. Sa tanan nga mga Talon family, dire sa Puglo o dire sa dapit sa Balog kaigsuonan. O sa Tupas, maibuntag kanimo Sister Baby Talon o sa mga Kabanag family, sa pamilya ni Nong Dading ng Mokri Kabanag mga Pinang. Salamat sa Ginoo sa tanan sa mga Amante family ng Elisa Amante o sa imo ang mga anak, maayong buntag sa tanan nga mga Amante family, Cristoto Amante maigsoon sa imong mga pamilya, sa kinabuhi ni Sister Roxanne Amante, Sister Ria Amante maigsoon, maibuntag. Payo sa buntag kanimo diha Brother Jerwell de la Cruz Ponting, sa tanan nga mga Ponting family maigsoon. O sa mga Diglatros, ano na sa ibinsahe mga igsuonan, shout out pas, maayong buntag sa kanimo diha Brother Jerwin De La Cruz Ponting, sa tanan nga mga Ponting family diha sa dapit sa Kangwe o mga De La Cruz family. Pa-shout out mga kaigsuonan gikan kayo ni Brother Jerwin De La Cruz Ponting family. Maibuntag kanino nga tanan. Panayon kita mo kaigsuonan sa kinabuhi ni Brother Junior Silva, Dong Randy Silva, ng Ping Silva,
Aw sa pamilya ni paring Renato Raquel Silva, maipunta sa pamilya sab ni Dong Dong Altoro, Dong Johnny, pamilya ni Dong Johnny Silva. Aw sa mga Bolgado family mga kaigsunan, sa pamilya ni Nong Munding, Dong Erning. O sa upan pa mga katawhan niya maigsuon nga wala na to masay ri ang iyong mga ngalan o mga apelyido maipunta ka naton tanan. Ilabi na mga kaigsunan David diya sa Taddan sa mga Santiago family, sa pamilya ni Nong Paduring, Santiago, pamilya ni Dong Giovanni Santiago, sa upan pa mga Santiago family diya sa Taddan. Ilabi na sa pamilya ni Nong Hermi Baldonado, Dong Roy Baldonado. David diya sa David sa nagkuhan mga kaigsunan sa mga Pansito family, sa pamilya ni Dong Podi Pansito, Dong John Pansito. Sa pamilya sa mga Mapilo family, sa pamilya ni Brother Buker, ni Sister Alma Mapilo, sa inyong dua ka mga anak, Dong Alcin, Dong Alfred. Sa tanan nga mga Aguilar family mga kaigsunan, kung ginaw diya sa David sa nagkuhan. Diri David sa Pundo mga kaigsunan, sa mga Silva family mga kaigsunan, sa pamilya ni Brother Elmer, Sister Cristina Silva. Sa pamilya ni Brother Julie Silva, Sister Percy, Brother Joker, Brother Hiner Silva, Sister Renami Silva mga kaigsunan, o sa tanan nga mga Silva family din sa Pundo, sa tanan nga mga Samani family, Dong Jojo Samani, maibutang sa mga Samani family mga kaigsunan, sa tanan nga mga Karabangwel family, o sa tanan nga mga Ramirez family, o sa tanan nga mga Bastona family, o sa mga Lasola, sa pamilya ni Nong Alex Lasola ng Maming, maibutang kanimo diya Nong Alex ng Maming. Lalo kung sipa kayo ang FM radio sa inyong panimalay. Ilabi na sa tanan nga taga-Punglo Mexon, sa mga Zero family, sa pamilya ni Dong RJ Azero, maibutang kanimo diha Dong RJ, o sa pamilya ni Dong Sani Amante Exaan. O sa uban pa mga katawan diya sa pamilya sa mga Andaya family Exaan, maimbutang kanimo diya Brother Rina Sandaya, Sister Renrin Silva Andaya, o sa imo nga mga silingan diya paring Boboy Santiago Exaan Mas Lerma, o sa kanyo kinabuhi usab ni Dong Boboy, sa imo nga pamilya sa mga Balingit family, Nong Jimmy ng Maria Balingit, o mga Siray family, Dong Johnny Siray. Ilabi na sa ito nga mga magtutudlo diha sa David sa Punglo Mexon, sa kinabuhi ni Sir Bronomel Torres, sa mga Torres family, o ni Ma'am Bibi May, o ni Ma'am Mary Ann, o ni Ma'am Miriam Reyes Exoon, o ni Sir Garrett, o ni Ma'am Eva Eramis. Sakto ba ni Apridoha Exoon? Kaya kini akong sinulatan sa akong anak. Ako Exoon maglisod sa akong basa, pero ang akong sinulatan maglisod sa basa Exoon. Salamat sa Ginoo sa mga Makay family, Ma'am Michelle Makay, o ni Sir Derwin sa Posalis. Salamat sa Ginoo Exoon, maipunta kanyang tanan diya ang mga sir, mga ma'am diya sa gikan sa grade 7 ngadto sa grade 12. Ilabi na sa David sa elementary, gikan sa kindergarten o ngadto sa grade 6, maipunta kanyang tanan. Ang Ginoo mga panalangin o mag-uban kaninyo sa inyong pagpugi, sa inyong pagtulog sa mga kabataan, o pag-ugman sa edukasyon aron na kayo makatunan ang mga kabataan. Labi na sa mga ginikanan atong i-challenge ang atong mga anak na sila magpadayon ko sa pag-eskwela, tungod kay ang edukasyon din sa kalibutan mausab na importante sa atin. Mintras buhi bata kung makayasab nga o finance ang mga ginikanan, although mga kaigsunan doon naman po yung mga panahon mga igsuon, kadipindi na sa sitwasyon o kahimtang sa capacity sa ginikanan, although mga igsuon kitang mga anak naalarsab na ito kung layhatang muhuman. Doon na may daghang ng working, nahimuman nga doon ay daghang rangko, taas nga rangko, pinagi sa working student, although ang ato ang former president kani ato igsuon, wa say amahan, wa say inahan, ang kapatutoy niya iyang iyaan. Ano nahimo siyang presidente sa tibuok Negros Oriental sa kinadaang University dinhi sa Negros. Una nga doon ay mga kahimtang o kalisod nga inyong masinati kung kamo mag-eskwela, simple
daw ginay kahimtang sa pag-eskwela apan kung doon na kay insaktong determinasyon sa kinabuhi muhuman magigao ka ng tabang sa Ginoo. Labaw sa tanan ayaw hikalimti ang pagkamayos Ginoo. Mahibuntag kaniyong tanan diha mga kaigsunan sa pamilya ni Dong Dani Lasola naglanog-lanog diha sa Punglo kaigsunan ginamitan yun yung trompa. Mahibuntag kanimo diha Dong Dani Lasola family mga kaigsunan. Sa tanan nga mga Palomar family kakapong adlawan naglantaw o nagwat si Brother Leo Palomar. Mahibuntag ko sa iyahang mga kaigsunan din sa Punglo kaigsunan sa pamilya ni Dong Dani Palomar kaigsunan to tingali ni sa Maynila sa pamilya ni Dong Romy Palomar ni Dong Bibi Dong Amy Palomar kaigsunan. Sa tanan diri sa mga Ibanez family din sa Nagwa kaigsunan mga Kabanag family mahibuntag kaniyong tanaga. Sa pamilya ni Dong Alin Adlawon mahibuntag kanimo diha Dong Alin. Sa pamilya ni Dong Lando Ardinia Day Joy. Sa mga Palomar family kaigsunan Dong Nilo Palomar Day Ili. Sa pamilya sa mga Pabro family Dong Ilmi ng Emilia Pabro ni Dong Baloy Aguilar kaigsunan. Sa pamilya sa mga Tano family, Sister Michelle Tano sa imong pamilya, sa pamilya ni Sister Chari Tano igsoon, sa pamilya usab ni Brother Sandy to karon sa Sigaw-Sigaw ang yang nabilin si Dong Jip o si Dong Magma sa pamilya usab ni Brother Carlito Tano Senior na Sister Elnas Tano igsoon, Dong Johnny Uyamburin o Sister Miran Uyamburin to ara ni sila sa Sigaw. Mahibuntag kanimo Sister Ilaria Ilhig sa mga Ilhig family mga kaigsunan sa imong mga apo umagan binalayi o mga pag-umangkon. Mahibuntag kaniyong tanan. Ilabi na sa pamilya ni Paring Joel Matsi J Tano igsoon. Mahibuntag kanimo diha Paring Joel. Ilabi na sa pamilya sa mga Filomeno family pare ani Dong Pimpoy Filomeno ni Dong Joseph Sister Ching Ching Filomeno Toko igsoon. Sa pamilya usab ni John Ricky mahibuntag kanimo diha John Ricky brother John Ricky Padoy. Sa pamilya usab ni Paring Erning Palomar mat sa isa Palomar mga kaigsunan mahibuntag. Labi na sa pamilya ni Dong Naldo Pabro Day Aurora o sa inyong mga anak mahibuntag. Sa mga pamilya sa mga Badoy family Dong Jo Marie or Dong Jo Badoy sa mahibuntag kaninyong tanan. Sa imong nga tibok pamilya ilaban na sa mga Aliama family, Brother Inok, nung Inok, nang Ili, Eliama, o sa inyo ang mga binalay akong mga umagan o mga pagumangko sa pamilya ni Paring Ritsao, Doko, Mansipang, ilaban na sa pamilya usab ni Dong Primo, Tano Iksoon, Dailir, sa pamilya ni Dailor na, mahibuntag kanimo diyan Dailor na. Labi na sa mga Librando family, pamilya ni Paring Arman Librando, Mats Para, o sa upan pa diha mga Lacorte family, Dong Rogelio Lacorte, Day Litap, Day Lote, o sa inyong mga anak, Dong Rogelio, sa pamilya ni Dong Romel, Day Rowena, o ni Dong Rodelio, o ni Dong John. Salamat sa Ginoo. Sa tanan diri sa Punglo kaigsunan tingali sa mga Bastuna family, sa mga Hiramis family, Day Lisa Hiramis. Dogritsao Bastuna kaigsunan. Tingali wala na ako nalimtan, manamilit ang iyong bus nga alagad. Ining atak na og dapit sa kabuntagon tungod kay City, Taytay City na sa may pagpamahaw, may pagsigay-sigay, mag-ampo tayo igsoon. Labing kamanan o silimbahan ka nga Diyos, salamat o Diyos sa imong pagkikupan o pagpantay ka na mo, naratag ka puso, palikon, proteksyon, pagpantay, imong ipasinakit ka na mo. Sa tanan karon naminaw sa Sign FM 95.3, sa tanan nga naminaw sa FM radio, nga maabot kayo sa ilahang mga panimalay, I declare blessing, I declare prosperity sa matagusan nila kamakinaboy. Tapos sa tanan sa mga station manager, Reverend Gideon Candelario, sila pag-travel, kalong malabot ng mga adlaw, maingon hindi ni San Negros Oriental, ilabi na sa kinabuhi ni Reverend Kim, Ryan Macasao, Lord, sa ilang pagbisita sa ining mga dapit ako mga pag-ampo nga na kanimong ikaw mga butik sa magabantay, mag-supply sa tanan nilang mga panghinanglan.
Nining mao dapit o Dios, ikaw magapamuhat o ikaw magasangkap sa tanan namong mga panginahanglan, ilabi na sa umalabot namo nga pagpasalamat nining mao nga dapit. Salamat o Dios sa imong pagiguban sa tulong nako ka mga anak na ikaw naghatag og may panawas sa akong ugangan, naghatag ikaw kusog kapis kay kadasig sa matapusan nako amang kinabuhi. Labaw sa tanan sa proteksyonan dapit sa balok, dapit sa libigan, o dapit sa kampuy o Dios, ining mga kagnaan ako kang gituboy gibayaw sa imong pagkamay pagkabuotan nga Dios. Labi na sa katawhan ano na problema, doon na may mga balantian, ikan sa ilang laban-laban. Ngadto kayo siya pinag-alimpulo ako kinigingilan pinagisangalan ni Yesu Kristo ng Nazareton. Mighty name of Jesus Christ of all the sickness come out right now in the name of Jesus Christ of Nazareth. Pinagi sa imong mga labot amahan, pinagi sa imong mga dugo, pinagi sa imong pagkamaayo, maayo ang matapos sa agikan sa tanang matang sa mga dugong himaya nga na kapit kanimo tanan pinagi sa ngalan ni Jesus ang tanan magaingon. Amen. Ang atong oras igsoon alas 7:39 na sa kapuntagon manabilit ang inyong kalaga. Obos na amigo sa kahanginan, obos na higala sa FM Radio. Ano na naglanong-lanong sa inyong mga dawan na minaw sa mga awit makalangit ang atong mga kahigalaan o magkaigsunan din sa Sign FM, din nagasugan sa Sign FM 95.3 sa dial sa inyong na mga radio sets. Once again, may bagat may untag natin. Sa ngalan sa labing halangdo ng Diyos o sa tibok persa sa kalangitan, sa ngalan sa atong station manager, Reverend Gideon Candelario, sa ngalan sa atong general station manager, Reverend Kane, kaya pagkasaon mga kaigsunan, aniyan ang sabang inyong ubos nga lagat, ubos nga higala, ubos nga amigo sa kainginan sa FM Radio o sa social media, Pastor Sapri Candelario, manamilit sa pag-ingon ang grasya sa Diyos o ang pag-igapit sa Balang Espiritu Santo, makauban sa tanang mga balaan, ikan orasa, alas 7:30 or 40 sa kapuntagon. May pagpamahaw, may pagsigay-sigay, may pagkaligo, may trabaho diya sa kusina, mga pinaga. Ang Ginoo magapadalangin o may buntag na nato ang tanan. Once again, maayong buntag o God bless everyone.